Okay, may buong pagsitawan. So ang atong procedure doon sa atong basic pastoral training ng adlaw, una ang magatudlo ako sa first session. Second session si Pastor Jong. Sa third o fourth si Pastor Fady. Iwala si Pastor Well o si Pastor Bob. So siguro sa iyong tamaman karon. Okay, 1 hour and 30 minutes lang si Pastor Fady nga magatudlo niya. So maybe 1 hour and mga 11:30 ta. Oh man. Okay, before ta magsugod sa tong basic pastoral training, magagamit ta sa rebound technique, 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Magagahin tag mga pila ka segundo makisunan, magsugod ta. Magampo ta makisunan. Ama na Diyos, salamat sa bago na pong adlaw. Salamat sa kagawasan ni Gatag ng mas matagusa na magatuon sa mong pulong. Ama, itugyan ako ang pagtuon na mong karon. Inagi sa ministry sa Holy Spirit. O sabta na makini. Itugyan ako yung mga kanakanamhan na positibo sila magatuon sa mong pulong. Masabta nila kini, pinagi sa balaang spirito. Huwag nila kini pagatuuhan. Ama, no. Magamit nila sa ilang face to life, sa Christian life. Tugyan po na ako ang mong connection sa internet, ang tools na ginagamit na mo, ang cellphone, ang laptop, kung iba pa mga modules naman, mediums para sa pagtuon sa mga pulong, wala distraction, o maka-concentrate, o maka-focus sa pagtuon sa mga pulong. Tugyan po na ako mga magtutudlo karon from first session to last session, na magatudlo sila in truth o magasunod sa giya sa balang spirito. Man, king tanak ni natugyan, king tanak ni napaslamatan, sa pangalan ni Jesus, among Diyos, among Diyos. Amen. Good morning, Pastor Jong. May buntag again. So, basahin na to ang Hebrews chapter 4, verse 12, mga kaigsoonan. Kaya ang pulong sa Diyos, buhi o nagaliyo kagamhanan, labi pang mait, isa espada nga duway sulab, ug modulot ngadto sa kinagbuhan sa kalag o espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug modulot ug mutungkad sa mga nahuna ug katayuan sa kasing-kasing. Sa kaduang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Diyos, mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ug sa kaduan Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15, paningkamuti pag-ayaw pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Diyos, ingon nga iyang nimutan, usa ka magtatrabaho, na dili kinanglang magakaulaw, nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuon. Again, good morning sa tanan. Nanapunta karon sa basic pastoral training for January 27, 2024. O ang first session ng gatudlo karon, yours truly mga igsunan. O padayon na to itong topic last week, the importance of Bible doctrine. Okay? Kusang i-present ha? So, mag-review ta kadyot mga kaigsoonan sa atong topic. Na naman ta sa point 4. So, atong discuss kadyot ang point 1 to 3 na atong discuss last week. So, remember mga kaigsoonan, Bible doctrine is one of the three categories of truth na for na importante sa mga magtotoo. Okay? And this is important because
ang Bible doctrine makiksunan, mao kini ang atong tools so that we can grow in grace and the knowledge of our Lord Jesus Christ. So mao ka na ang kuman ni Apostle Peter, not only Apostle Peter but all apostles, Apostle Paul, Apostle James, o labi na si Jesus Christ, siya ang dying kuman makiksunan, di-instruct yun niya ang mga magtutuo, magtuon yun sa pulong sa Ginoo, sa Bible doctrine. This is the colors that we need to follow mga kaisunan. Okay, so, ang first point nga itong, ang Bible doctrine mga kaisunan, remember, is this is the realm no, of God's truth. Nag-present nila ang categories, concept, principles, rules of living, okay, techniques, no, nada tanan sa Bible doctrine makiksunan. Kana sila nag-define na sila sa Ginoo, nag-define sila sa Ginoo, nag-define sila sa salvation, sa sala, sa tao, sa spiritual life, sa eschatology. So tanan kasing need sa isa ka tao, especially sa mga magtotoo na ada sa Word of God, sa Bible doctrine. So, doctrine makiksunan is the content of the canon of Scripture. Now, remember makiksunan, for unbelievers, only gospel they need. But for believers, all the content of the Word of God, the Bible, kailangan na sa magtotoo. Okay? Kaya ang unbeliever, they only need the gospel. Okay, ang uban nga doktrina, di nila na masabdan because they have no capacity to understand that because wala sila Holy Spirit inside of them. So, first thing nga buhaton sa isa katao nga dili pa magtuto, they need to have a relationship. They need to have a indwelling of the Holy Spirit. Kaya remember, Marikson, Holy Spirit, mauna siya ang base nato sa supernatural power. Muna nang masabtan na itong spiritual things na sa una di ito masabtan. That's because of the power of the Holy Spirit inside of us. Siya mismo ang naghatag sa tuwag power to understand. Of course, we need to have a positive volition. We need to have a concentration and focus sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay? So, muna siyang kitawag na ito o communication. Magisan, this is emphasizing the communication of that content to the individual believers. So this is the communication from God to the believers. Okay? The Bible doctrine. So, makiksunan, doctrine, remember, doctrine is a thinking of Christ. Mabasa natin sa 1 Corinthians chapter 2, verse 16. And doctrine also is the plan of God the Father. And this is the revelation of God the Holy Spirit. So, without doctrine, mga kaigsunan, dili ma-reveal sa Ginoo ang plano niya sa tuwa. Sa God the Father, ang Holy Spirit di niya ma-reveal, ang si Jesus Christ di niya ma-apply during siyang humanity, during sa kalibutan. So that's why, mga kaigsunan, si Jesus Christ, remember, Jesus Christ is the prototype sa Bible doctrine. O siya ang atong kinatanaw model na to. Remember sa life ni Jesus Christ na every time na siya mga test sa iyaha sa mga Pharisees, si Satan during siyang sa wilderness, always Bible doctrine ang reply niya. Always Bible doctrine. Nag-coach sa Old Testament ng mga doctrine. Lumaw pa na yung gina-reply sa mga kan Satan, sa mga Pharisees, sa mga tao nga nag-question siya. Okay? So, the three members, mga kaigsunan, of the Trinity, the God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, have eternally existed. And because of that, doctrine was with God. Okay? Doctrine was with God. And it pre-existed the human race. So, without doctrine, mga kaigsunan, without the Word of God, God cannot reveal himself to the believers. Okay? Because remember, makikson, Bible doctrine is exclusively and only for believers. Okay? And without Bible doctrine, we cannot grow.
God cannot glorify sa mga magtutuo nga dili matubo. O how can we grow? Only the Bible doctrine. Nga ang Bible doctrine makigsunan ma-transfer sa atong right love mentality, which is mahimo na natong subconscious sa atong Christian way of life. No? Mahimong tag subconscious makigsunan, ibig sabihin, automatic na sa imong life nga gin-apply na nimo ang Bible doctrine nga imong gituohan. Just like for example, the confessions. Okay? Di na ka magulat nga mag-Sunday worship, mag-Bible study. Tungod kay every time nga makasala ka, automatic na ang 1 John 1:9 confession o ang recovery mo sa fellowship nimo sa Ginoo. So, it become your panagsunan, automatic habit na nimo na. Response na nimo na during sa mga pagsulay nga moabot sa inyo. No, not only 1 John 1:9 but we also use the faithless drill. Okay? Three-step plan of faithless drill. Remember that? Okay? So, claim the promises. Okay? Draw a doctrinal rationale and then have a conclusion of that. Okay, so that is a three-step plan of faithless drill. So, remember that. If you have that in your if your mentality, Marikson, tanan ng mga pagsulay, people test, health problem, financial crisis, okay? Automatic na ang response mo. Kung magkain na kay doktrina sa imong mentality, automatic na ang application. Sa imong wisdom, sa imong launching pad. But without doctrine na iksunan, then the first reaction mo is negative din. Because you have no Bible doctrine in your mentality. That's why makiksunan, ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, consistent, persistent, jud. O kailangan nato imitabolize ang Bible doctrine so that pag nanata sa mga nanata sa gera, no? Nanata sa combat, dili na tama kalitan. Automatic na ang doctrine nga nasa to mentality, siya na mismo ang mag-response. Okay? So, gitun-an na to last week ang tulo ka sa points, no? First three points. O atong review na kaljot para sa mga kaisunan nga wala last week. So, the importance of Bible doctrine, nga naman siya important siya sa mga magtutuo. Again, the Bible doctrine is only and exclusively for believers. Okay, kaya ang unbelievers, ang kailangan nila gospel of salvation. That is one of the categories of truth, the gospel of salvation. Okay? So, first point makiksunan, the pastor teacher used a threefold method of inquiry to discern doctrine. So, this is makiksunan, kailangan yun sa isa ka magtutuo nga naa siya right pastor teacher. O ganang right pastor teacher nila, nagatudlo sila sa threefold method. Okay? Threefold method makiksunan. Remember last week, discuss na itong isagogics. What is isagogics makiksunan? That is the interpretation of scripture within the framework of its historical setting and prophetical environment. No? So, nag-isgot ang isagogig sa history. So, kailangan makiksunan, kung mabasa ka sa Word of God, sa Bible doctrine, you need to understand what is the history of that. Who is the author? Okay? What is the purpose of his epistle, of his writing? Kinsa niya nag-address? Kinsa niyang i-address na? Is it addressed to believers? Is it addressed to unbelievers? It is addressed to Jews? Is it addressed to the Gentiles? So you need to understand that, magsunod. During that time, unsa ni tabo sa ilang nasod? Nabasa sila sa discipline, nabasa sa blessing that time. So that's why mga kisunan, as a pastor teacher, most of us here is pastor teacher. We need to have a isagogics. We need to understand the history of that fighting makiksunan. Okay? Kaya kailangan ibutang na to itong kagulingon sa writer. Kung sa purpose na ano gisulat niya na. Okay? Kaya hindi pwede nga ibutang na itong kagulingon as recipient. No? Recipient atong writer. Kaya dagang kay interpretation sa isa ka recipient. Pero kung ang writer makiksunan, nalagyan na si isa ka interpretation dira. Huwag ka nag-iya ka na sa balang espiritu. So that's why mga kisunan, mga theologians, mga pastors na to in previous
generations, nag-deep study yun sila for the purpose nga ang ilang itudlo, ang ilang i-share sa mga katawan is truth yun. O ka na, of course, that is the revelation of God, the Holy Spirit, mga kisunan. So that's first the method, mga kisunan, is agogics. The second method, mga kisunan, is the categories. Kining categories, mga kisunan, this is the comparing of scripture with scripture. No? Para ma-determine na ito ang classification of doctrine. For example, the nine kinds of baptism. Okay? Nine categories of baptism. Dapat na gitawag nga katong ginga to, three categories of truth. Okay? The divine dinosaur. It gates of the palace. Okay, natay 10 problem solving device nga tong this is all categories makisunan. Okay? 7 kinds of death. Okay, we need to understand that makisunan. This is a shortcut para masabta na to ang different kinds of scriptures. For example sa baptism, we need to understand that there are different kinds of baptism nga nakasulat sa Word of God. First, nandira ang pinaka-well known, baptism of water. Ibig sabihin, this identification, na ikaw luwas na. But this is not the source of our salvation. It only means nga, you identified yourself that you already saved, and because of that, you are ready to go to the mission, you are ready to be used by God. And also, we have a doctrine of baptism. Now, this is the reason why we saved. This is the power of the Holy Spirit. Mao ni ang ginatudlo nato makigsunan nga ang dahilan nga kita nakaluwas to the baptism of the Holy Spirit. This is happen when we have a decision to faith alone in Christ alone. So that is the doctrine of the baptism of the Holy Spirit. And we also have the baptism of cross, of cup, I mean. Na kana ni tabo na sa during sa pagkamatay ni Jesus Christ sa cross. Baptism of Moses, baptism of the Jordan, ito si Jesus Christ ang ibaptismo. So, daghang klase ng mga categories mo. So, we need to understand that. Kaya dili pwede nga ang baptism of water, i-apply na to sa salvation, niya ang baptism of dollars, i-apply na to sa Christian, i-apply. Okay? So, man ang kailangan na to, rightly dividing the word of truth, man ang gingo sa 2 Timothy 2:15. Okay? So that is the comparing scripture with scripture. No, napatagita mag deaths, no? Physical death, spiritual death, sexual death, second death. No? Kailangan we need to understand that all kinds of different scripture makiksunan. So, kung may ngontak physical death, that is separation from our soul to body. Kung may ngontak spiritual death, that is separation from human to God. Okay? And second death, itawag ito ng separation of unbelievers eternally to God. O, dapat lagi itawag ang sexual death nila. For example, kang King Abraham, no? Wala siya kakayahan nga makaproduce. It means separation to have a children, no? Separation to have anang makahan anak siya. Okay, so pero what happened to the power of the Holy Spirit na nakaanak yapon si Abraham o si Sarah. Okay, so there are different kinds of categories makikisunan. We need to understand. Okay, so that's why we need to have a category so that we can comparing the scripture with scripture. This is the hermeneutical principles. Kung namo seminar, kanang hermeneutical, isa na sa ginastudyahan sa mga students. Okay? So, ikatulong nga method makikisunan, exegesis. This is the important mga kisunan. Okay? We need to understand the verses, the word of God through verse by verse content of that book, the grammar ano niya, syntactical, is that a question mark? Is that a command? Is that a period? Ang etymological niya, the root word of that from the original language of scripture.
So, we need to understand that, makiksunan. We need to understand that because we know the translation sa atong panahon karon dagang mali. Dagang mali. So that's why we need to go back to the original transcript, makiksunan, so that we can understand the meaning. So, for example, sa 2 Corinthians 5:10, na nagingon dira nga, we must all appear in the judgments of Christ, no? So that makita nato ang good and bad niya. Ang bad na makikisunan, it doesn't mean that bad is ginabuhat na itong mali, nga masala, no? Ang bad na is human good. Human good. So, dili na siya kanang human bad. That is from the area of strength sa itong all sinful nature, na human good. No? It may sabihin, kana siya ipakita dito sa judgment seat of Christ para mapakita sa imuha nga kana imong gibuhat nga mayo di madawat sa Ginoo. Okay? From the Greek word Paulos na siya. So, kaya nga itong sala ang magsunan, yung human bad, yung obvious nga sala, di naman na ipakita sa langit, kaya gibayaran naman ni Christ dito sa cross. So, nga na i-appeal pa na sa judgment. Okay? So, we need to understand that. We need to go back to the etymology so that we can understand na ang bad degree, it doesn't mean the bad is the gibuhat tong sala. Kundili, ang badra is human good. Tatawhanon nga kaayo nga dili madawat sa Ginoo. Okay? Mabasa to sa Isaiah 64:6, no? Ang righteousness is just like a filthy garment, no? Na dili ma-appreciate sa Ginoo. So that is mga on the three methods that we need to understand. Kailangan masabta na to ni. As a pastor, we need to discuss this to our members. We need to share this to our members. The first method is a God gives, the second method categories, and the third method the exegesis. Okay? So sa mga members po, dapat mo ni ang yatudlo sa pastor. Okay? So the second point makaisun why we need to understand the Bible doctrine. Okay? Because this is the heritage existed in the Old Testament times. Remember the life of David, makaisunan. Why David become the invisible hero? No? Dili tungod sa iyang pagka maayo sa combat, no? Dili tungod kay bright siya nga tao, no? It is because of the Bible doctrine inside of his soul. Nasa iyang mentality. Munang gingon niya sa Psalms 138:2, kung mabasa niyo na, nga truth, muna siya ang nakatay siya refugee, ang truth, which is the doctrine, makiksunan. Si David, makiksunan, is a great soldier, both in human and spiritual realms. And David possessed a maximum doctrine in his soul. Now, we all know naman, si David, nakabuhat niya punsig sala. Pero, makiksunan, si David, puno yun siya o doktrina sa iyang kalag. Tanawa tong pag-away niya kang Goliath, di ba? Dali rin niya napili si Goliath because of the doctrine niya na sa iyang mentality. No? The battle is the Lord. No? Dili iyang battle to. It's a battle of God. Sadyang nadunggan niya si Goliath niya, gi-insulto niya ang Ginoo. Wala siya yung kadlok nga atubang si Goliath. Tungod kay kabalo siya, na ang protection sa Ginoo na asaya. So, mo na makiksuan kung natin mga pagsulay dinapatat makadlokan. Ang application ta battle is the Lord. This is cast your curse upon him for he cared for you. So mo na makiksuan pag nakay nga na ang mga doktrina sa imong kalag, then unsa man ang giant ng atubang nga to? No? Financial giant, health giant, then lali ra kay nato na mapildig sama kan David. So he is a great soldier not only in human but in spiritual realms, makisunan. So same kan Jesus, makisunan, gi-quote niya tong gisulti ni David, no? Because we know naman si Jesus Christ, makisunan, as his humanity, he is already in the super grace status, no? He already understand, he already have the maximum doctrine in his soul sa diyang
I think in 12 years old pa lang Jesus Christ, no? Kaya babasa to sa Luke, no? Na si Jesus Christ at age of 12, he's already have a wisdom. Okay? So, that's why makikisunan, Jesus quoted, no? The same words just before he died physically. Na ma-express niya ang confidence niya sa Ginoo. So, sa humanity ni Jesus Christ, makikisunan, nag-advance siya sa doktrina, ug na-seize niya, ug na held niya ang high ground of super grace. Christ passed Madison on the regimental colors of Bible. So, gi-pass niya ang regimental colors of Bible doctrine sa royal family, sa tuang panahon, sa church age. Siya ang pinakauna nga nag-bear sa standard sa Bible doctrine. Then it becomes our spiritual standard sa atong panahon karon. First na si Apostle Paul, antun na sa itong panahon karon. Okay? So that is the number two point, that why we need, why is it important to have a Bible doctrine? Because this is the heritage of Bible doctrine existed in the Old Testament times. Just like the life of David and the life of Jesus Christ in his humanity. And number three, this dirita na tapos last week, the plan of God is both advanced and vindicated through Bible doctrine. The importance of Bible doctrine, makinig, because this is the plan of God. So, tanan nga plano sa Ginoo, iya kining gi-reveal diri sa Word of God. So, Bible doctrine. Muna makikisuan, kung minduman ninyo in eternity past, God the Father commissioned Jesus Christ to provide eternal salvation for the human race. Ug nahitabo to. Nahitabo to, makikisunan. Muna mabasa to sa Isaiah 53:10, nahitabo to siya. So, si Jesus Christ bearing our sins, taking our place. That mission, makikisunan, is accomplished by Jesus Christ. So, muna makikisunan, because of that victory, spiritual victory of Jesus Christ in the cross, the plan of the Father proceed through the Bible doctrine in the souls of believers. Si Jesus Christ yun ang dahilan, mga kaigsunan. Nga no, kita, magmadaugon. No? Tungod kay ang vindicated, ang advanced nga doktrina sa God the Father, nga prepare niya in eternity past. But God the Father know that Jesus Christ will be the victory in that cross. Tungod na, mga kaigsunan, muna nagamit nato ni Bible doctrine. This is a supernatural tool para sa itong growth spiritually, mga kaigsunan. Okay? So, magsugod ta sa itong topic karon sa ikaapat na punto, dili na ta, mga kaigsunan. The believer's attitude toward doctrine is the basis for blessings or discipline. So, this is the importance of Bible doctrine, mga kaigsunan. Tumaning gingon sa Proverbs chapter 8, verse 30-35, heed instruction. No? This is a new American standard no version. So, heed instruction. Ibig sabihin, be positive toward doctrine. And be wise means accumulate maximum doctrine in the soul. And do not neglect means ayaw pag negative. No? Remember the Operation Z, mga kaigsunan? Operation Z. The grace apparatus for perception. We need to have the first rule, mga kaigsunan, to understand the Word of God is to have a positive toward doctrine. Without positive toward doctrine, makikisunan, wala may tabo ng spiritual phenomena or pneumaticus. Ibig sabihin, wala tayo aha. Okay? So, you need to understand that, makikisunan. And once you understand that, makikisunan, once there is spiritual phenomena, may tabo sa imong left lobe of mentality, kaya wala pala sa right lobe, then the Holy Spirit will convict, will confirm that doctrine nga imong nasabtan. And, mga kaigsunan, do not neglect. Ayaw pang negative, anak. Okay, once pag once dili mo tuuhan ang imong nasabtan nga Word of God, dili na siya mo transfer sa itong white of mentality kung asa mahimo na nimo na siyang subconscious. Ang tanan nga itong animo nga doktrina o gitransfer nyo na sa right of mentality, mahimo nimo ng subconscious. Ibig sabihin, mahimo na nimo ng habit. Automatic ng response ni mo, anak, sa imong wisdom, no, sa stream of consciousness.
So, blessed, ibig sabihin, super grace and surpassing grace blessing, ibig sabihin, makikisunan, na isa ka magtotoo nga naga, na ay positive volition sa iyang gitunan nga pulong sa Ginoo. Ibig sabihin, iyang gitransfer siyang right to mentality, maningingon sa Ephesians 5:15, be the doers, not just a hearers. Ibig sabihin, you need to transfer the word of God to right of mentality. That is the doers, makikisunan, that is the doing. Not just a hearers. Ibig sabihin, ayaw lang ibutang sa imong left of mentality ang word of God. Just for academic knowledge lang. Okay? Okay, remember, makikisunan, pag nana sa imong left of mentality, wala dyan na siya, wala na siya katumbas nga rewards. Kaya dili man naman ma-apply. Para sa mga just like a piece of information lang na, pero wala application sa imong right. Pero once nana sa imong right of mentality, na ng application dra. Okay, automatic ng application dra. Kaya gituohan man mo na ang doktrina ng imo nakatunan. So blessed with super grace, ibig sabihin you have a blessing during here on earth, and surpassing grace blessing, it means you have a blessing and rewards in eternity. So duha mga kaigsoon, naman akong ginaingon sa inyo ha, if you are blessed mga kaigsoon, it means you grow spiritually. Ibig sabihin, nakuha nimo ang duwa, no? Ang super grace blessings and super surpassing grace blessings. Walang two birds in one stone. Okay? You have a super grace while living here on earth, and you have a surpassing grace when we reach in heaven. Kung mapauli ito sa langit, makiksunan. So, is the man who listens to me, kung saan siyang gi-listen sa tao, sa magtuto, ang doctrine. Watching daily at my gates, ibig sabihin, naka sa worship. Remember, man, worship is not only in the church, not only in the Bible study, but also individually. No? Nakay time sa Ginoo. Sadyang sa pag-uli mo balay, gikan sa work, nakay time to have a Bible study in your own. Okay? I-review nimo to nga tudlo sa mga pastor, sa mga right pastor. Maminaw ka sa mga right pastor, mo take note ka, and then in review, we need repetitions makiksunan so that the doctrine can inculcate sa atong soul. Without repetition makiksunan, isa lang ni mo na gipaminawan, dili ni mo na siya dayon ma-absorb. Okay? So, my advice to you, especially sa mga members, you need to have a repetition so that you can inculcate sa inyong masabtan makiksunan. So, waiting at my doorpost, ibig sabihin, you need to have positive volition express. So, katong watching daily at my gates, you have a teachable attitude. Makisunan. For he who finds me, means doctrine, finds capacity for life. So, remember, makisunan, doctrine, mao na siya ang Ginoo. Without doctrine, then God cannot reveal himself. And that's why, ang doktrina makisunan, that is the word of God. Una may ngayon dyan, ano? And the word is God, and the word was with God, and the word is God. No? Ibig sabihin, the doctrine makiksunan is important because maon siya ang Ginoo. Siya mismo ni ang Ginoo. So, remember makiksunan, the reputation of God, the title of God, dili siya makatumba sa word of God. The title of God as the King of Kings, the reputation of God as the omniscience, no? Ang reputation niya makisunan, dili ang word of God niya mas importante pa sa yung reputation. Nga na kag importante ang doktrina makisunan. Okay? So, and obtains favor, again super grace, this is living here on earth from the Lord. So, this is the important makisunan sa isa ka magtutuo, na dapat ang attitude niya toward Bible doctrine is positive, not negative. So once doctrine resident in the soul through the daily function of God, ibig sabihin, you have a teachable attitude, no? Dili ka-arrogante sa pagtuon sa pong pulong sa Ginoo nga, bright kay ko ani, di na dapat na ko ni siya paminawan ni tawhanan ni. O di na ko dapat maminaw siya kay bright to go, na unsara na siya, high school graduate na siya ako, masteral graduate you go. So we need to have a teachable attitude mga sonat. Mga ng grace, apparatus, for perception. Ibig sabihin,
If you have a teachable attitude, it means you have a positive volition to listen to the word of God, then automatic magiksunan, masabtan ni mampulong sa Ginoo. Once nasabtan ni mampulong sa Ginoo, you need to have again a decision if you believe of that doctrine yung masabtan or believe. Once you believe makiksunan, then it become the launching pad sa iyong kinabuhi. Okay? So, morning gingon sa Isaiah 53:12, no, once doctrine listen the soul to the daily function of God, super grace blessing can be distributed. Remember mga kiksunan, super grace blessings? No? Mga temporal blessings na makuha natin while living here on earth. No, natay itawag nga promotion sa imong trabaho, magkaroon tag historical impact katong mga kaila, katong not only in our environment but maybe in our community. No, man mga super blessed blessing mga eksunan. Then tagantag maayong panlawas. Okay? Natay spiritual heritage, okay, o itong pinaka the best mga kisunan, dying grace, no? Super grace blessing na siya mga kisunan. So, isa ka magtotoo, matubang na sa dying grace niya para siya, it's a gain, it's a profit, okay? So, napundala ang mga undeserved blessings, ang mga test na to. It's also a super grace blessing mga kisunan. So, doctrine is also the basis for the distribution of surpassing grace blessings in eternity. So, kung nakay doctrina sa imong kalag, you have the maximum doctrine if your soul makisunan, then expect, okay? Again, expect in the judgment seat of Christ, your rewards, the crowns, okay? Katong nakay gitawag nga na name nga ibutang sa ring, okay? Na kay puti nga sanina nga mas puti pa sa uban, okay? Mo ni makuha ni mo makiksunan. So this is a very very katag sa tuwa o confidence makiksunan para sa isa ka magtutungod kay once day ang maximum doctrine ma-reach na to. Grabe dahil mga kiksunan ang makuha na to dito sa judgments of Christ. Manang priority din na to ang mga kiksunan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kikining butang sa kalibutan, this is just a temporary. Even the super grace blessings, this is just a temporary mga kiksunan. But what is the most important? Makuha na to dito sa langit, the super grace blessings. Because that is eternal mga kiksunan. Dili siya mataya, di siya makawat, di siya mawala. Ug mga kiksunan, ikaw mismo ang sikat dito sa heaven. Dire di ka sikat, di tas we are invisible hero. No, way nakaila sa tuwa. Pero pag abot sa langit mga kiksunan, once you have become a super grace, ultra super grace believer, or spiritual maturity level or maximum maturity level sa status nimo, then you are a celebrity dito. You are a celebrity there. You are with Jesus Christ. Ang pinaka-celebrity tanan. And you are with Jesus Christ, my son. Tungod kay nabuhat mo na gingon Jesus Christ, sayang gingon sa isa ka servant niya na sa gingon niya servant niya na because you did well, then blessed are you. Okay? So what happens to those who go awol, itong absent without leave, from Bible doctrine, itong negative volition sa ilang pagtuon sa pulong sa Ginoo, na wala ka-recover, nag-reversionistic sila, so they can expect a quick format, quick court-martial and firing squad. So this is, itawag na itong sin unto death. This is the dying discipline. So isa ka, magtotoo. But, makita ito sa Proverbs 8:36, but, ibig sabihin, this is the contrast of the previous verse from verse 32 to 35. So this verse 36 na ibat, it is a conjunction of contrast. But, ibig sabihin, this is the other side, the result of failure to follow the colors. He who sins against me, ibig sabihin, negative volition toward doctrine. No, it doesn't mean nga na makaka
nagkigilawas ka sa laing tao, no, kadili ka na ang sala ang ginaminda. It means negative volition toward that thing. Injures himself. Ibig sabihin, in his own soul, makisunan. Once you have a negative volition in toward doctrine, then it means you injured your own soul. All those who hate me, again, it means the doctrine, the word of God. Okay? All those who hate me, this is the doctrine of God. Love that. Okay? Love that. So, ibig sabihin, sin unto death. Go to dying discipline, mga kaisunan. Okay? So, if you're a believer and you have a negative volition toward doctrine and you are not recovered of that, mga kaisunan, then, magi ka sa first stages of discipline, the warning discipline, the second stage, gitawag na to og intensive discipline, and then third, it is dying discipline. Okay? So, once wakay recovery yung mga Rikson from first to second, then expect sa dying discipline. Why? Because you are not become a light and salt to unbelievers. So, remember mga Riksonan, as part of our commission, responsibility, we need to be a light and salt, especially sa mga unbelievers. Kung nakita sa Ginoo nga ikaw mismo, mura na po kag unbelievers ang imong batasan, or mas worse pa sa unbelievers, then, as a father, kuwaon na lang kaniya. No? Early departure na lang ka. Tungod kay nahimo pa kang stumbling block sa mga unbelievers. Unta ang mga unbelievers, makarealize sila nga tanawa ni kinabuhi ni tawhana ni masig-on sa pagsulay padayon gyapon nagatuon sa pulong sige padayon gyapon gipakita nga lahi jud sa to ah. Pero nakita sa mga unbelievers nga unsa man ang kinabuhi, mas worse pa man sa to ah. Ang kinabuhi magtutuo man ang kahana siya pero mura mag yang kinabuhi luoy man kayo. No? Di na ko makita ang Ginoo sa iyang kinabuhi. So, unsa may expectation sa Ginoo, ana, paon na lang kaniya. No? Mga na expectation ni mo sa Ginoo na paon na lang ka. Tungod kaya wala na kanihimong light and salt sa mga unbelievers. Okay? So, important yung mga ito ang Bible doctrine. Kay, mo lang din ni siya ang atong tools to grow. Wala stagnant nga magtotoo ang magisunan. Either way lang yun. Either progress or retrogress. Og once you are not, you have no consistent and persistent learning the word of God, the Bible doctrine, then expect yun ka magisunan, you are retrogress. Og once you retrogress magisunan, you need to recover. Okay, once di ka ka-recover, muna tumitabo sa mga sin unto death. So, the fifth point magisunan, why we need the importance of Bible doctrine, why it is important to have a Bible doctrine. Because if you have a lack of doctrine, makiksunan, not only destroys a believer, but also destroys the nation. So, ganina, sa ikapat na punto, kung wala kay Bible doctrine, maabot ka dito sa sin unto death. Ang opposite ato, pag nakay Bible doctrine, nag-grow ka, then you have a super surpassing grace blessings sa eternity. Not only that, but super grace blessing. Well, napakasalyota. Pero din makinsunan, maapil ng nasod mo. So, manigingon sa Hosea chapter 4, verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ibig sabihin, doctrine. No? Knowledge of the word of God. Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being my priest. Ibig sabihin, client nation. Kinikisa may gisgota ni makinsunan. Ang Israel. Okay? Mga Israelites, mga Jews. Since you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. So, reading this passage, mga Riksunan, written around 700 BC, is like reading a current newspaper. So, this is what happened now in the United States of America. Remember, mga Riksunan, giila dyan na to ang USA as na quiet nation. Okay, ang US, mga Riksunan, grabe ang missionary nilang gikatag sa kalibutan during 80s, during 90s. Pero karon matingala ka sa US, wala na kay sila naga-missionary, no? Murag, na siguro, pero di na kahit pareha sa 80s o 90s, ba, grabe kay wide guy sila.
daghan kay sila. So siguro nagasuri-suri lang sila sa ilang mga nasangyawan dati, pero wala na dito itong missionary nga madto sa baryo magsangyaw. Okay, I don't know, maybe because the Philippines is already a Christian nation, muna na stop sa sila. Daghan na po kayo siguro magtotoo, ang mga magtotoo sa Pilipinas, sila na mismo naga-mission sa ilang lugar. So I think that also reasons. But makita na to ang US karon makisunan. Nagka-deteriorate yun sila. Okay? Excuse me? So, mura sila sa Israel during that time nga gidisiplina din sila. So, at that time, Israel was being warned about falling under the fifth cycle of discipline. Makita ito sa Leviticus chapter 27 to 29. So, for lack of epignosis or full knowledge. No, it doesn't mean makisunan lack of gnosis, no? Ibig sabihin, ang pulong sa Ginoo wala sa right loop mentality, nara sa left loop mentality. Remember mga kaigsoan, ang Israel, puno sila sa knowledge about sa law. Law. Pero naitabo mga kaigsoan, taman lang dahil sa left loop, wala sa right loop. No, remember sa Pharisee, mga hypocrites, mga Pharisee? Okay? Sila mismo nagatudlo pero wala nila gin-apply silang kaugalingan. Okay? So we too are about to experience the fifth cycle since Satan's objective of undermining the foundation of biblical theology in the United States is finding extensive success. So kini, US may gisugutan na rin, kitap, namda sa Pilipinas. So I think Philippines is not yet in the client nation. Okay? Okay. Matawag man siguro na itong client nation ng atong nasod pag siguro ang atong economy. Pero nag-hinay-hinay naman no ka-strong atong economy. So going to become a client nation, but I think maybe mabitan ka sa rupture. We don't know. We don't know. I'm just, wala ko nag-prophesize dali, pero ang signs na naman, nanadra, nag-adool na dyan. So, makaigsonan, this is evident in the apostate trend of seminaries and clergy and in the negative attitude of so many believers toward doctrine. So, makisunan, if you want to help your nation, itadari, kung gusto na to, matabangan ang atong nasod, na grasyahan sa Ginoo, i-bless sa Ginoo, we need to grow, makisunan, in the Bible doctrine. Okay? And we also have a responsibility as ambassador to share to other people, especially sa mga unbelievers, about sa gospel, not Bible doctrine, because they cannot understand the Bible doctrine. They have first the relationship. Again, no, they have first the indwelling of the Holy Spirit so that they can understand the Bible doctrine. And then we have also a responsibility as a minister towards our co-believers, especially sa mga babes, sa mga adolescents, sa mga magtutuo nga walay pagtubo or mga reversionistic ng mga magtutuo, we have also responsibility nga tagaan sila o encourage sila, i-counseling sila, no? Nga sila jud maga-strong, maka-recover sila o maga-consistent sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. O kana makikson, pag naitabo na siya tanan sa atong nasod, then maybe in no time makiksunan, we will become a client nation. And all the blessings nga na experience sa Israel, so wala pa nila na wala pa sa nabutan sa fifth cycle of discipline, o na-experience sa United States, ma-experience po sa atong nasod makiksunan. Okay? O dira na ka matingala makiksunan niya. Siguro, during that time, wala na OFW, wala na money Japan, wala na money to Dubai, wala na money to sa babang nasod. Tungod kay ang income na to dira sa Pilipinas, sobra pa sa atong expenses. Okay? O dako ng rate sa atong sweldo. Una. So, nga na una ma-experience sa mga tao. Okay? So, that is the importance mag-isang without doctrine. The believer not only destroy himself, but he also destroy his nation. So if we need to help our nation,
So we need to talk a Bible doctrine. Okay, so mag-start sa tuwa. Kita man ang naay knowledge. So our responsibility is to spread this, okay? First on our congregation, especially sa mga weak believers, sa mga carnal believers, sa mga reversionistic believers. And then, second, sa mga unbelievers sa itong periphery, sa itong environment, sa itong community. O once na nagatubo po sila makiksonan, then expected mga kiksonan. No? Tanawa rin mga kiksonan sa isa ka panimalay. For example na lang, sa isa ka family na lang. No? Ailan na ng nasod. Kung tanan mga members sa family, nag-grow in Bible doctrine, kana nga family makiksonan, expect na sila blessings dala. Grabe jud ang buhos nga blessings dala. No? Matingala na lang ang mga members sa family nga ano man ni daghan man kay nitabo nga grasya sa kuha, sa mua. Wa may putol-putol. Nasa gyud maabot nga matest pero dali ra ma-overcome. Pero ang blessings grabe buhos. Kung kamo ang magiging light and salt sa community makigsunan, o makita sa community, grabe ng pamilya, no? Grabe ng pamilya. Gusto na ko may nisama sila. Kung siyempre, mga tanong na sila, unsay ng sekreto, ano, nga na yung life. Dito na ang tayo makigsunan, na ma-share niyo about ang Bible doctrine. Pero kung unbeliever siya, first, we need to share about the gospel. And then, kung magtoto siya, then the word of God na encourage niyo sila na magatubo sa ano. Okay? So, dirita last makigsunan, sa Bible doctrine is more real than rational or empirical knowledge. So, basa na ito ang 2 Peter chapter 1, verse 12 to 21. Medyo taas din siya, no? So, kung na may a Bible doctrine, please read na lang. Iwan natin oras, 10 na should siya. So, if there is a conflict between human wisdom or what you see, hear, smell, or taste, makikson, or think, and what the word God says, the word is always right, my son. So this is the rules, mga kaigsoonan. The rules of living in phase 2. Unang, kanang mga human viewpoint, equality, kanang natawag nila o global warming nga kailangan natin protect. That is all human viewpoint, mga kaigsoonan. LGBTQ, that is all human viewpoint. So, if there's a conflict makikisunan written in the Word of God to the human viewpoint na gina-endorse sa mga tao dito sa kalibutan, then, ang always right na magyan is the Word of God. Mali dito sila. Okay? Now, for example, na nag-tudlo dira nga, oh, because God is love, atong atong welcome ang LGBTQ plus, no? Ug ang word of God nag-iingon nga homosexuality, immorality, no, especially sa epistles ni Apostle Paul, that is the characteristic of unbelievers, mga kingsonan. Ug once nga conflict siya sa gina-endorse sa tong kalibutan karon, then ang always right makisunan is the word of God. Okay? Equality, gina-endorse sa mga tao ron nga dapat ang tanang tao same tanan, walay dato ay pobre, same, no? O wala na ginatudlo sa word of God makisunan. Actually ginatudlo sa word of God nga dito sa langit na ay taas, na ay gamay. Okay? Ibig sabihin, na ay magtotoo nga winner, na ay magtotoo nga loser. Okay? Nagadepende sa atong trabaho din sa kalibutan. Samtang buhay pa ta. Okay? Manay, ano, well done, good and faithful servant, no? Gingon Jesus Christ, sa yung servant. So, I will give you these things. Okay? Pero katong mga magtotoo nga wala nagtubo, then they will not inherit the kingdom of God. Okay? So when you continue to take it doctrine, it becomes more real to you than any other factor in life.
and motivates you to fulfill God's design and purpose for Christo. So when you grow, you have a maximum Bible doctrine, no, nag-build ka sa imong edification complex of the soul, mauna na imong reality. Dili na tong mga gina-endorse sa mga tao sa imong paligid, equality, LGBTQ, okay? Kanang itawag nila og global warming, we need to protect our environment. God controls God controls our earth, makigsunan. We need to have a proper siguro discipline sa proper nga tong paglabay sa mga basura anak, kay syempre makahatag po na og destruction sa tuwa. Especially makahatag po na kaaway nato sa kauban nato sa panimalay or silingan nato. But kung guno na ka kini tungod ani makuha ng atong kalibutan, no, remember Marikson, God controls nature. God controls nature. For how many years na ang kalibutan kanang ginaingon sa mga philanthropists about sa nature? Hindi na tinood Marikson nga tungod sa atong mga emission, okay? Natin na God controls sa nature, Marikson. Kung may tabo dyan, Marikson, na sa time na ang kining kalibutan during tribulation, no? Tribulation nga kining kalibutan maka-experience jud og super heat, no? Napoy usay super cold na mga tao makigsunan. Makaingon jud, we need God at least. Kung kita-kita lang din ato kaya. So, it becomes real to you. Di na ka maminaw sa mga human viewpoint, di na ka maminaw sa mga false teaching, kaya ang doktrina nga nasa imong soul, sa imong mentality, it becomes real of you. Now, muna na yung nakatag si mong confidence, muna nakatag si mong reality in life. No? So, muna di na ka matinta, di na ka matrap sa mga style, sa mga demons, style ni Satan, tungod ang doktrina nga nasa imong kalag, it's become real for you. Okay? So next week, Makaigson, ipadayon nato ning the importance of Bible doctrine. Padayon ta dili sa point 7. Okay? Kining Bible doctrine is part of the principle of living grace in Christo. So dili ta taman sa point 6, the Bible doctrine is more real than rational or empirical knowledge. So ato na nga discuss ang 1 to 6. First, the Bible doctrine, no? Nasa three-field method of inquiry, the isagogics, categories, and exegesis. Number 2 points, the heritage of Bible doctrine existed in the Old Testament times, sama sa life ni David. Nagmadaugon si David tungod sa doktrina. Mokini ginakot ni Jesus Christ sa iyang battle in his humanity. And then, ikatulong punto, the plan of God is both advanced and vindicated through Bible doctrine. Without the Bible doctrine, makisunan, the plan of God cannot advance, cannot vindicated. So that's why, makikisunan, sadyang si Jesus Christ namatay sa cross, no? The plan of God for the age of grace, at panahon na to, sa church of age, makikisunan, nag-proceed siya, no? Through Bible doctrine. Manang epistles ni Apostle Paul. Then number 4, the believer's attitude toward doctrine is the basis for blessings or discipline. So, unsay attitude nimo sa doctrine na, mo nang magadetermine si ma, either you bless or discipline. If you have a negative volition in Bible doctrine, then God will discipline you. If you have a positive volition toward doctrine, then God will bless you. Number 5, lack of doctrine not only destroys a believer, but also destroys the nation. So again, what I said earlier, now, if we need to help our nation, we need to grow in grace. We need to have a Bible doctrine. If you don't want to help our nation, then we need, di na kailangan magtuon paspulong sa Ginoo. Okay? Kaya kung gusto man lang nimo nga imong nasod ma-destroy, then money may tabo sa imong nasod. Just like what happened in the Israel because of their negative volition toward knowledge, even doctrine, what happened to them? They experienced the fifth cycle of discipline. Hantod karon makisunan, they still experience that. O ang Amerika naga-experience na punana. And then number 6, Bible doctrine is more real than rational or empirical knowledge. So, di na ka madala sa mga human viewpoint, di na ka madala sa mga false teachings, tungod kay ang Word of God, ang Bible doctrine,
na nasa imong kalag. It becomes real to you. So this is the principles, Marison. This is the rules. If there's always a conflict between the human viewpoint and the Word of God is always right. Okay? So thank you so much for your time, Marisonan. Salamat sa inyong positive sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. I hope na may nakatunan. Again, this is through the help of the Holy Spirit. O next week, ipadayo nato ang atong discussion. To God be the glory. Salamat, Mr. Jeff. Salamat. I-welcome na nato si Brother Ryan, si Pastor Arn, si Brother John Ray, o si Sister Lloyda. Welcome. Si Pastor John. Okay, hata na time kang Pastor Jong para second session o mag-break sa siguro tag 2 to 3 minutes. Pastor Jong, pwede ka mo lang pass Pastor Jong o 10? Okay? Kay si Pastor Fede, siya may magdala sa third or fourth session. So, bali 2 hours siya. So, pwede rin mo masubra yung oras o niya. Okay? So, thank you so much mga kaigsunan. Salamat, Pastor Jet. Salamat, Pastor Jong. Salamat. Pwede na kang ka-start, Pastor Jong. Before ta magsugod, magbasa ako diri sa Hebrewanon 4:12 hantud sa 13. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og mga kauyukan og mutungkad sa unahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Sa 13,
Og sa panan-aw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunoa ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa maghatag raon niya kitag husay. So magaampo kita. Amahan og Dios na mga gamhanan, kami nagapasalamat sa another day, another opportunity na usab na kami makahatag sa amo ang responsibility as priesthood, amahan, ang relasyon namo sa imo amahan. Salamat kayo amahan nga ikaw gayod matinumanon ug ang grasya gayod nimo amahan is sufficient gayod sa amo amahan. Salamat kayo sa mga kalagyan na diri. Salamat kayo sa pag-provide nimo sa tagsa-tagsa o divine protection, divine provision o divine guidance sa usag-usaman. Sa among pagtuon diri karon, gikan sa kay Pastor Jester nga bago lamang nahuman, hantod sa kinalasan nga magtutudlo, magbubuhat amahan, ikaw magahatag sa tagsa-tagsa ka speaker o kaalam nga nagagikan ngayon kanimo. Ang teaching ministry of the Holy Spirit amahan amo sa mga ginaampo ginapangayo nga mo ay magtudlo kanamo sa mo ang pagatun-an amahan. Tinan-an akong ginapangayo ginapasalamatan in Jesus name. Amen. So once again, good morning. Ako lang i-off akong video para makatutusog akong bandwidth. Ay medyo wala-wala ang network. So, ang unang session nagatudlo sa tuwa nga kailangan ginato no, kinahanglan ginato mo musubay or musunod sa color nga gihatag sa Dios, meaning musunod gid kita sa mga mandates nga gitudlo sa tuwa sa Dios. Kung mo go against ta ana, meaning mo dili ta mo follow sa color, the time nga makasala ta tong ginangon ni Pastor Jester, then ma-lose track ta, meaning mawala ta sa plano sa Dios. So is importante gayud nga kita tawag ani na agyud sa tama sakto nga agianan nga mao ang plano sa Dios. Kaya kung dili, maigo kita sa katong ingon ni Pastor Jet na kung negative kita sa doctrine, possible ana is ang atong outcome is kanang discipline. Katong isa sa giingon niya no, sa husaya no, nga, fifth cycle of discipline. So napatoy first, second, third, fourth. Maabutan pa yung fifth cycle. So last Saturday, nahuman na nato ang chapter 4 na mo'y starting sa suffering for blessings. Ang suffering for blessings po, mo po ni ang mahitabo sa to akong nag-follow ta sa color. So, maka dawat niya puntag suffering, pero for blessings. Mo ni ang unang, mo ni ang tinatawag na to o last Saturday mo to ang sinugdanan sa ato ang suffering for blessings. So, ang suffering for blessings, dili ka hatagan o suffering kung wala kay kusog, wala kay strength, wala kay power, wala kay ginatawag na to o dunamis. Di ba? Kay ang ginaingon niya dira sa 2 Corinthians, di ba? The power is achieved in weakness or with weakness, di ba? Kana nga power nga gipasabot diha, strength na. So, kana nga power diha, diri sa ato ang suffering for blessings, mao nang isa na ni ang spiritual self-esteem. Mao na ang atong power, mao na atong strength. Isa pod ka power na to is ang sunod ani is ginatawag na to og spiritual autonomy. Og ang kinalasa na to nga power mao na ginatawag na to og spiritual maturity. So always yun na siya power achieve with weakness. Ang weakness po diha dili pasabot ana nga kanang kahinaan jud. Weakness kana diha is mao na ang suffering for blessing.
Sa spiritual self-esteem, ang weakness nga ginamention diha, mao nang providential preventive suffering. Mao nang weakness ang ginamin diha. Dili na matawag og kahinaan, but that called suffering. Mao nang ginatawag og suffering para kung mo lahutay ka na using your strength nga mao ang spiritual self-esteem. Pag mo lahutay ka na, meaning makapasar ka ng providential preventive suffering, then maka-unlock na pud ka. Kung gumito na ko ang word na unlock, no, kay you common kay na sa mga games, kana ma-unlock nimo ang next power na pud nga ginatawag na to og spiritual autonomy. Nana kay power o nana kay bag-ong strength nga self spiritual autonomy, nana puy panibago na pud nga weakness nga ginatawag na to og momentum testing. So momentum testing, weakness ya po na siya nga dili nato ma-consider nga kahinaan, but weakness nga suffering for blessings ya po ang momentum testing. And then ang gamito nato nga strength ana, ang bag-o nato na unlock nga mao ang spiritual autonomy. Pag makapasar ta using our strength nga spiritual autonomy, then ma-unlock na po nato ang bag-o na po nato nga strength nga ginatawag nato og spiritual maturity, which is our spiritual goal. Mao gyud na tong goal no nga mahimo tang matured spiritually. So pag nana pud tay strength nga ginatawag nato og spiritual maturity, distingan na po na siya. Kay diingon man sa 2 Corinthians nga the power is achieved with weakness. Naagay after anang imong strength, naagay next nga ginatawag nato og challenge or naagay next nga ginatawag nato nga suffering, which is mauna po na ang ginatawag nato og evidence testing. So pag makapasar na jud kana, mauna na ginatawag nato og na reach na nimo ang ginatawag og ultimate goal na maximum glorification of God. So mauna na ang ato ang ano no, mauna na ato ang ultimate nga goal, glorification, maximum glorification of God. Diha nga stage ang mo testing sa ato, commonly is pwede na gamiton sa Dios si Satanas, i-allow na niya si Satanas nga mag-test sa ato. So all of the power, all of the weakness pod is ginahatagan kita og way how we endure it, di ba? Mao ginaayang gina-promise ang pinaka punto yun na to diri nga bersikulo diri sa suffering for blessings. Mao magyun ang 1 Corinthians 10:13, di ba? Mao gina kanang kung hatagan ganita og temptation, unsa gyud nang ginaingon sa ano sa 1 Corinthians 10:13, kung hatagan ta og ano ginatawag na to og kaning temptation or testing, ang Dios pod magahatag sa atoa og pamaagi way out, muna kita tawag na way out para ma-endure na to siya. So maunang every suffering hatagan sa gid ka dapat sa Dios og strength. So every weakness na ihatag sa Dios prior ana, taghaan sa gid kag strength sa Dios. So istoryahan nato ning strength or istoryahan nato ning power nga gina-mention niya diri. Unahon nato ning una nga strength or una nga power nga gihatag sa Dios ato, kaning spiritual self-esteem. So tagsa-tagsaon mo gina nato, no, every power and every weaknesses tagsa-tagsaon gina nato diri sa suffering for blessings. Ato yun ang tagsa ka chapter gina siya. Kaning spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Kanang tulo ka strength, ato yun ang isa-isahon. Kanang weakness pod, kanang mga suffering, ato po ng isa-isahon. Providential preventive suffering, momentum testing, o evidence testing. Ato yun ang isa-isahon. So medyo taas-taas pag ini atong pagtuon. Kung makita ninyo sa kilid, wala pag ita katunga, no? Sa ato ang Christian suffering. So kini nga pagtulon-an, dili na gini matawag na to og mga milk nene. Kuha na gini siya, mga heavy foods na gini para sa to ang Christian way of life.
So we need to grow. Kinahanglan kita nga motubo. So in order for us to follow the color, na yung mga spiritual growth nga kailangan natong pag-agian. Every stages of spiritual growth naagi mga challenges. So, kung namay mga challenges, ang Dios nagahatag man gyud pod og way nga kailangan nato ma-endure. So ato ning initially natun-an naman ato ning spiritual self-esteem dito sa ginatawag natong pagtuon nato sa starting sa suffering for blessings. Spiritual self-esteem is gi-define na nato ni siya as it is who and what God is, di ba? Mamon niya itong ginapunan. It is not who or what man is, di ba? Mamon yung self-esteem. Kung ang spiritual self-esteem, ginatuohan nato nga kung kinsa o unsa ang Dios. Dili nga ginatuohan nato kung kinsa ta or unsa ta. Mauna siya ang spiritual self-esteem. Kay kung baliktaron na nimo, mahug na siya og self-esteem lang or human self-esteem. So which is maupo atong unang pagatun-an diri sa chapter 5. Kaning human self-esteem, kaning life flaw. Mao ni ato ang una nga pagatun-an. When we say flaw or flaws, naa na siya ay gikuhanan natong mga definition, no? Ang nakuha nato nga definition diri sa flaw is naa siya ay fault, meaning naa siya ay mali, naa siya ay imperfection, meaning dili siya perfect, naa siya ay blemish, meaning naa siya ay mancha, naa siya ay kahinaan, naa siya ay weakness, naa siya ay deficiency, naa siya ay kulang. So meaning the flaw in the human self-esteem. So meaning pasabot ani nga title is naa gyoy problema kung magsalig lang ta sa atong kaugalingon. Kung super kay ta believe sa atong kaugalingon, naa gyoy problema nga mahitabo. Naa gyoy flaw. So since mao ni ang ato ang topic, so possible gyud nga next Saturday tun-an na po nato ang the superiority of spiritual self-esteem. Kay ang human self-esteem flaw man, flawed, then ang spiritual self-esteem po is divine po na siya. Diyos nun po yun na ang spiritual self-esteem. Kani siya, kay tawhanon mo ni siya. Tawhanon mo ni self-esteem or human self-esteem. So atong pagkatunan, unsay mali nini? Kani yung ginatawag na ito, super believe sa kaugalingon. Morning. Unsay mali nini? Ato ning pagkatun-an, pagkasugda nato sa unang statement, sa unang paragraph, nagaingon, before God administers suffering for blessing, the believer must have the inner strength necessary to endure and profit from the test. So, mag-mention na ako, no? Before maghatag og suffering ang Dios, tagaan gid tagpamaagi. How? O tagaan taggahom, tagaan tagpower, tagaan tagdunamit, di ba? Tagaan tag ginatawag nato og strength to endure it. So dili po justice ang Dios kung dili siya maghatag og strength bago siya maghatag og suffering. Mao na ang ginatawag nato, pwede nato na siya pagatawgon og grace before judgment, di ba? Mao gina ang policy sa Dios. Timan-an gina nato nga word, no? As nga phrase, grace before judgment. Ang Dios inana gyud dili gyud pwede nga judgment una bago ang grace. Dili gyud pwede na. Tagaan gyud kaniya grasya una bago kaniya tagaan og kung dili man ka maminaw sa iyang grasya o di ka mosunod sa imong grasya, sa iyang grasya, then saka pa niya ipahamtang ang judgment niya. So grace before judgment, that's the policy of God. So in other words, the believer must have spiritual self-esteem. So, take note na to niya, spiritual self-esteem. Ang usa ka magtutuo, in order to overcome the test, kinahanglan, naagin siya, ginatawag na to, spiritual self-esteem. Ang pagka-dependent niya sa Dios, isa ka kinaiya nga, dependent sa Dios, dili-dependent sa kaugalingon. So,
Kay ang kanang nga test man go diri nga test is ang ihatag nga test sa tuwa is providential preventive suffering man. Providential preventive suffering prone kay ta diha sa mahimo tang arrogance. In order for us not to go into arrogance, tagaan taggahom sa Dios nga ginatawag nato og spiritual self-esteem. Kung ato ang pagasaligan is human self-esteem, then dili gyud ta magmadaogon. Pildi kita. Flow mangguna siya. Flood. No? God will not send suffering for blessing until first the believer is confident in his relationship with God and in his own ability to use the assets that God has given us. So, asset anig, isa sa divine operating asset nga gihatag sa Dios ato ang mga magtutuo is the word of God. No? Unang mga divine operating asset, di ba? Na may ginahatag sa Dios nga divine operating asset, di ba? Mga indwelling with the Holy Spirit, the Word of God, unang mga operating assets nga gihatag sa Dios sa tuwa. So, his soul must be inculcated with Bible doctrine so that he loves God and lives by his own doctrinal thinking. So, kinahanglan na yung nakabutang sa iya na inculcate sa iyang right loop of mentality, meaning na inculcate, nahimo gyud siyang ipinoses. Dili lang noses, dili lang nagpabilin sa left loop. Nibalhin gyud siya sa right loop. Remember the mechanics of the operation Z? Di ba? The mechanics of gap day, trace apparatus for perception, kanang operation Z. Na kinahanglan ang atong natun-an, nadunggan, atuan ang dungagan o pagtuo para mahimo na siyang wisdom, full knowledge, epinosis, dili lang manoses. So, kung dili man go na natutuhan, magpabili na siyang knowledge lang. Wala siya'y application, wala siya'y, dili siya mahimong wisdom. So ang Romans 14:22 nagaingon aduna ka bay pagtuo? Mabilis siya. Oh, aduna ka bay pagtuo? Tipigi alang kanimong sa atubangan sa Dios. Bulahan ang sa iyang kaugalingon walay paghukom sa iyang ginadayig or ginauyunan. So mao na ang ginaingon sa Dios. So kung imo nang gituohan or kung naa kay pagtuo ayaw nagbiya ni ana. So, ayaw na pag sideway. Kung ituo kag follow the color ka. Dili ingon nga mo add to kag different colors. Kung dili ang color nga gihatag sa Dios nga i-follow nimo, mo gyud na i-follow nimo. Kung sa Christian Soldier pa sa series ni Pastor Ruel, kinahanglan underguhon gyud nimo mga training. Kinahanglan yung acquire og mga knowledge para mahimo kang effective Christian soldier. So since ang ato ang topic karon the flaw in human self-esteem man, atong pagakuha o ning ginakuha o ginaingon sa mga bright sa ginatawag nato og hunahuna or utok. Kining mga psychologist, psycho means brain mo na, di ba? So, psychologist or psychology is a study of brain or mind or attitude sa usa ka tao. So, ato ning ginaingon sa usa ka psychologist nga si kinsa panganan nga psychologist si Nathaniel Branden. Sikat ni siya sa 1985 sa iyang book nga ginatawag na to og title niya iyang book nga Honoring the Self. So meaning kanjud self-esteem, human self-esteem. Makita nato ni diri sa footnote tapos kayo Nathaniel Branden kini siya Honoring the Self. So ang isa sa iyang gisulat, mauning statement, kaling nasa taas. Ato ning tanahon kung
Kung wala kita ipagtuon sa pulong sa Dios, makaingon gayud kita ang sakto gayud ang yang mga study. Well, dili lamang sa niingon sila nga nag-study ni sila sa wala, but nagsunog po ni sila og mga kilay nila kani mga psychologists. So, today psychology places great emphasis on the key role of self-esteem. Mao ginang ilahang ginatawag ani impyun or ginatawag ani ginahatagan og dako nga empatiya. Kaning naagid kay self-confidence, di ba? Mao gining ingon naagid kay ginatawag nato og pagtan-aw, dakong pagtan-aw sa imong kaugalingon. So, mao na ang gina-istudyahan sa mga psychologists. Kay kung imo mangudo ng buhaton, layo ka sa attitude or thinking na magpakamatay, layo ka sa thinking na mahimong loser, dili ka basta-basta mabuli, kay dako kay kag self-esteem. So a person's attitude towards self affects his life outlook in the entire outlook of his life. So ginaingon diri sa iyang sulat ni Nathaniel, kuya pa yung pangalan no kay Nathaniel na biblika jud kay ba sa ka amigo ni ano ni David, di ba, si Nathaniel anak ni Saul, kung tama ba kung memory. So of all the judgment we pass in life, none is as important as one we pass on ourselves. So kinahang ang ginaingon diri ni Nathaniel nga sa tanan gyud daw nga mga but nga mga judgment sa atong kinabuhi, wala na gyud ay mas grabe nga importante kaysa sa atong kaugalingon nga atong gi-judge sa atong kaugalingon. So for that judgment touches the very center of our existence. So kung usa ta ka unbeliever nya naminaw ta og psychologist, makaingon gyud ag sakto gyud ni siya no. Kinahanglan gyud ag naagid tay self judgment, di ba? Mo na ginaingon nato no. We stand in the midst of an almost infinite network of relationship. Daghan kay tag mga relasyon sa atong singkatao, sa mga butang, sa universe. Mo na tong ginahuna-huna permanente. And yet, sa kadlawon daw, at 3 o'clock in the morning, when we alone in ourselves, we are aware that the most intimate and powerful of all relationships are the one we can never escape, is the relationship to ourselves. Muni ang ginaingon. Kung mamata daw tag kadlawon, alas 3 sa kadlawon, wa na gyud tay laing kauban, wa na gyud tay laing karelasyon, kun dili mubalik gyud ta sa atong huna-huna nga ang atong kaugalingon, ang atong kaugalingon. Kung naa tay mga partners nga natulog, di man ato sila pwede mapukaw, di ba? So, we are alone in the universe kung mamata tag kadlawon. No significant aspect of our thinking, motivation, feelings, or behavior is unaffected by our self-evaluation. So, mauni ang entirely giingon niya sa iyang one of his statements sa iyang book nga Honoring the Self ni Nathaniel Branden. So, unsa may nakita nato ang flaw nini? So, kung tanawang yun nato entirely, makaingon kita, wow, perfect observation sa iyang kaugalingon, di ba? While the psychologist had made an accurate observation in recognizing man's need to regard himself in a positive light, the problem with this view in that human self-esteem intimately has a fatal flaw. Naagid siya'y makamatay ng weaknesses. Naagid siya'y deficiency. Naagid siya'y weakness, naagid siya'y, unsa pa to itong ginamining sa flow, naagid siya'y fault, naagid siya'y blemish, naagid siya'y mancha, naagid siya'y ginatawag na to o imperfection. Unsa may makita na to imperfection sa ato ang, ano, sa ato ang
kaugalingon, sab kag believe nato sa atong kaugalingon. Ang nagmando sa tuwa nga tuwang utok kung kinsa ta o unsa ta. And then ginaingon ni Jeremiah sa Jeremiah 17:9, "The heart is more deceitful than all else and is desperately sick." Mo ni ang flaw. Ang Dios nag-ingon nini. So dili sa kinsa pa nga nag-discover sa nag-study, nag-observe sa hunahuna og attitude sa tao. Ang Dios may nag-ingon ani nag-reveal kay Jeremiah, Prophet Jeremiah, nga nag-ingon ang kasing-kasing meaning kung sa ano pa sa Hebrew word lobe is more deceitful than all else and desperately sick. Who can understand it? So, mauna yung nakita ang flaw. Nganong mauna ang flaw? Because of kining ginatawag nato nga old sinful nature, because of the Adam's original sin, muna yung mga nahinungdan nga nahimong flaw ni ato ang hunahuna. Ang tawhano na itong grabing pagsalig is imperfect din na siya. Flaw din na siya. Flawed. Kung i-past tense na no, lungagan na ito ni ED, flawed. So, mauna'y nakita sa psychologist about sa hunahuna o kinaiya sa tao na kinahanglan na siya ay self-evaluation. Pero ang Diyos wala nag, di ba, spiritual self-esteem, it is not who or what we are. Simana na to na, no? It is who and what God is. So, maogi na ang spiritual self-esteem. Dili ta magsalig kung kinsa ta or unsa ta. Kung dili magsalig ta kung kinsa or unsa ang Dios. So, inanagyod ang ato ang attitude dapat. Kaya kung mabaliktad, ma-flood ta. So, since the fall of Adam, gikan pa sa pagkalaglag ni Adam, the human race have been inherently depraved. No? So, natay ginatawag nato og inherent sin, di ba? Natay sin nature. Di ba? Kanang sa 1 John 1:8, munang sin nature nato, di ba? Unsa kay nang 1 John 1:8? 1 John 1:8. If we say that we have no sin, meaning sin nature, we deceive ourselves. Giilad-ilad or giatik ra nato tong kaugalingon. Tapos gisumpay, and the truth is not with us. So ang kamatuoran wala sa tuwa. Meaning ang Dios wala sa tuwa. Diba, God is the truth, one of his attributes, one of his essence at napulo niya, isa niya is veracity or the truth. So kung ano ta, kung human self-esteem ta, then we can analyze that we are deceiving ourselves. Giilad lang na ito itong kaugalingon. O ang truth, which is God, wala sa atoa. So, the human race has inherently depraved, di ba? Natay ginatawag na to og the barrier. So, ato na pagkatunan sa unahan ng the barrier, no? Na, sige naman siguro, tagkadungog anang the barrier. Impenetrable barrier na dili gyud makaya sa atoang human self-esteem. Di yun na makaya sa atong human self-esteem nang ginatawag nato og the barrier. So, man is spiritually dead
sa pagtuon pa ni Pastor Bob nga ginasiris niya kanang doctrine of fragmentation, kanang pagbulag-bulag, we are spiritually dead. Mut, kung sa ano pa, Hebrew, mut. So, utterly, we are utterly isolated from our creature, di ba? Totally incapable of the relationship with God. Ephesians 2:1. Unsa nang Ephesians 2:1? And you hath he quickened who were dead in trespasses and sins. Og kitagi og gihatagan kamo og kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas og sa mga sala. So we consider kita nga dead, spiritually dead, kantong wala patay Kristo sa atong kinabuhi. So, man proves his depravity in the personal sins. Na nidungag pa yun ni si personal sins, di ba? Ang Adam's original sin o ang inherited sin or kining sin nature, maulang na is mga sala nga wala gipakamatyan ni Jesus Christ sa cross. Kanang mga sala nga napanunod nato kay Adan, wala ginagi-appeal ni Jesus Christ dito sa ginatawag nato og Calvary sa the cross. Ang iha lang gi pakamatyan ang ato ang mga personal sins. Pero naa man gyud tay personal sins pre-salvation og ato ang kuan pa ato pang post-salvation. Di ba? Mga personal sins. Man is commonly arrogant. Ang tao, kadaghanan yun. Arrogant yun. Pride, arrogant. Mao na synonymous, no? Kanang pride o arrogant. That's the first sin committed by Lucifer. The sin of arrogance. The sin of pride. Greedy, pagkagahaman, gustong ako tanan, kung magbahinay pa, iya, ako, iya, ako, iya. Tagduha gid permainti sa iya ha. Greedy, mao nang greedy, super kagahaman, gusto ako pun tanan. Ang imo, ako, ang ako, sa mao nang greedy. Self-centered. Ang self-centered, mao gining kung imo nang tan-aw ng self-centered, mao ginang ginatawag nato og human self-esteem. Kaugalingon lang yun niya yang gitan-aw. Ako good ni, ako na good ni kung si ano pa, si Max Urban pa o si Yoyoy Villami. Self-centered. Dili ka na mao ang ato ang ginatuhan, di ba? Ginatuhan nato is Christ-centered. It is not who or what we are. Maugin na ito ah. Kahit kung baliktaron na ito na, mahimot ang self-centered. Superficial. Ano sabi superficial? Kanang mabawra kayo, shallow kayo. Gamay kayo tolerance. Gamay kayo pasinsya. Shallow kayo. Coward. Cowardly. Talawan kayo. Di again mo take og challenges. Tarawan kayo, coward. Petty. Petty means gamay. Gamay kayo. Divayos. Divayos, kanang wag yun sa color. Wala yun nag-follow sa color. Out of the ways, yeah. Moving without a fixed course. Taka-taka lang lakaw, latagaw. Walay direksyon. Maunang divayos. Inana ang tao. Self-righteous. Kanang tama lagi ko. Ako lagi ang tama. Mao nang di na gyud mo dawat og mga pagtulunan kay dili na gyud mo moangkon nga ang gitudlo dai sa iya is tama kay ang iyang gituohan iyang kaugalingon ang tama. Self-righteous.
So cruel. Kanang sobra ka mangtas, no? Sobra ka dautan. Violent, violenti inana ang tao. Commonly inana ang mga kinaiya sa katawhan. Mga flaw, mga imperfection. So, only by a concerted effort of the will can he even partly control his sin nature. So, nabasa na nito, no? 1 John 1:8. So, if we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not with us. Kung mingon kita nga, wala kita'y sala, wala kita'y old sinful nature, gilinla lang nato atong kaugalingon. Og ang kamatuoran, wala ka nato. 1 John 1:8 og 1 John 1:10 pod, ang 1 John 1:10, naapun na siya no? Unsa ng 1 John 1:10? If we say that we have not sinned, past tense no? We make him a liar. So, kinsa ning hindri ang Dios? Kung mingon kita nga wala kita nakasala, gihimo na to siya nga bakakon ang Dios. Og ang iyang pulong and his word is not with us. So 1 John 1:8 og 1 John 1:10 ang natung-an niya in taon ang 1 John 1:9, di ba? Naa sa tunga ang 1 John 1:9. This is our license dili para magpakasala. Kanang 1 John 1:9 dili na nato license para pagpakasala. Isa na sa grasya sa Dios. If we confess our sins, he is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. That's a post-salvation grace nga gihatag sa Dios. Post-salvation, meaning humana ka na luwas. That is applicable for Christian only. Kanang 1 John 1:9. Hoy labot ang mga ano ana, mga tawag ani, mga unbeliever. So, human nobility of soul is a rare and transitory. So kanang ingon sila nga gahi kayo sila tungod sa ilang kinaiyang ingon sila banggiitan gyud sila nga tao, rare lang gyud kayo na, rare meaning panagsara gyud kayo na, transitory meaning tending to pass away, meaning mawala ra na siya, meaning transitory meaning temporary lang nga siya. Kaya may maino na ito nga gahi ng mga tao pinagi sa iyang mga human self-esteem. Namang gito yung makita niya na the only possibility for unbelievers to have a genuine human self-esteem comes from following the laws of divine establishment. So, ang isa ka category sa truth, posible nga mag-excel sila diri. Di ba natay tulo ka categories of truth? Laws of divine establishment, maunang number one. Number two, nga truth, categories of truth, gospel, para sa dili magtotoo. And ikatulo is the word of God or the doctrine para sa mga magtotoo. So, posible nga mag-excel sila diri sa una nga category of truth, kaning laws of divine establishment. Kay kini siya applicable man sa mga magtotoo o sa dili magtotoo. Kinahanglan man gyud ta mo sunod sa balaod, whether magtotoo ka man or dili ka magtotoo. Kay kung dili, bisan pag magtotoo ka, dili ka mutuman sa pamalakad sa inyong lugar, posible mapriso ka. So ignon dayon ka sa imong kauban sa pagtuo, Kristohanon man ta siya pero tuo man siya sa bilangguan. So mahimo na pud naka noon ka nga stumbling block sa ilaha.
So, laws of divine establishment, posible nga mag-succeed ang mga dili magtotoo niini. Living by true establishment principles produces in them an integrity which is a cause for self-respect. From this strength of character, they may also achieve degree of success in profession, posible nga mahimo silang professional sa ilang kaminyoon, posible mag-successful sila sa ilang pamilya, sa ilang relasyon sa uban. Posible nga sikat kay sila sa ilang lugar. Part of their virtue is humility. Naga-apply sila sa ginatawag og enforced humility. Diba? They honestly face the reality of their own weakness and failings. Such men and women of genuine self-esteem or human self-esteem are exceptional. Panagsar yung kayo na. Rare lang yung kayo na. Nya, muwala ra pa yun na. Transitory. Temporary ra na siya. So, in contrast, the great majority of human race lack self-esteem. Kasagaran yun. Kasagaran yun sa mga katawhan, munang mga nagpakamatay na lang kay wala po sila human self-esteem. So, masakit siguro pagkayo hunahunaon kung ang usa ka magtotoo na magpakamatay pa yun, no? Murag, layo na yung kayo na siya sa color. Wala na yun na nagasunod sa color. So, regard to self is nearly always some form of arrogance. So, kanang sobra nimo kabilib sa imong kaugalingon, usag yun na kapagka-arroganti sa imong kinaiya nga pagka-arroganti. Remember nga mao gyud na kinaiya ni Satanas, ni Lucifer, rather, katong wala pa siya na imong diabolos. Wala pa siya na imong si Satanas. Si Lucifer pa siya. The bright and morning star pa siya. Most people deceive themselves with intellectual rationalization or psychological delusions concerning their own importance. Kasagaran yun ng mga tao. Mao gini, ginahunahuna nila or ginabutang gina silang kaugalingon na kailangan yun ko mahimong rational. Meaning logical yun ko. Dili ko motuo sa Dios kung wala ko'y makita sa akong, wala ko'y makita ang rason. Dili ko motuo sa Dios kung walay mga study nga nag-approve na naagyo'y Dios. Mao na yung mga ginabuhat o ginatuuhan sa mga magtotoo. Mga dili magtotoo rather. Delusional. Mao na sila na mga delusional nga mga tao. So, dili po na ko ginadown tanan mga psychologist, naram ko yung mga kauban ng mga psychologist, no? Kay nagatuo man po ng uban sa Ginoo. So, naman po yung mga modern psychologist nga dili lang kinatawag na to og nagsalig kanan sa human self esteem. Na po yung mga psychologist nga ni-adapt na sa ginatawag na to og gina-adapt na nila ang pagtulunan sa Dios. Diba? Nakabasa na sila sa mga Psalms, sa mga Proverbs, 'di ba? Nga trust in the Lord and lean not on our own understanding. So, na may mga inana nga mga psychologist po. Dili lang natatanan nun. Pero the usual nga mga people yun, inana yun siya, no? Rational yun nga mga tao. Remember nga three categories of faith, perception, rationalism, empiricism og faith. Mao na siya. So kanang empiricism og rationalism mga mali ka na ng mga pagtulunan sa katawhan. Dito kita sa faith. Faith is the only perception nga na devoid tanan, meaning na devoid, meaning walay labo tanan ang ato ang mga words, walay labo tanan. Dili nagsalig sa ato ang five senses, dili nagsalig sa unsay ato ang
na istadihan or na kuha nga kurso, but nagsaligta sa ginastorya sa Dios ato, pinagi sa Biblia. Munang faith. Faith is the only perception na ginagamit nato. Dili ta sa rationalization o rationalism o dili po ta sa empiricism. So kana nga mga pagtuon, naana sa ato ang basic nga mga pagtuon sa the plan of God. Kanang empiricism, rationalism o faith. So common jud kayo ning sa katauhan, common jud kayo ning ginaingon nila nga dili gyud ko mutuo hantud dili na ko makita, dili gyud ko mutuo hantud dili na ko madungog, dili gyud ko mutuo hantud dili na ko ma-feel. Nagabase gyud sila sa ilahang mga senses. Man feels the need for positive self-image. Ginahuna-huna gyud sa tao nga kinahanglan gyud ko gwapo gyud ko pagtan-aw sa akong isig ka tao. Gwapo in the sense nga maayo akong kinaiya, maayo akong kinabuhi, maayo ko manamit, maayo ko muak. So mao gina ang ginatawag nato og dapat gina-portray daw sa usa ka tao. Yet he falls short of his own relative standard, to say nothing of totally failing by God's totally failing the absolute standard, God's absolute standard. Kana mga tinuhan, kana nga mga attitude nga di yung kumutuo hantud dili na ko mainani ma five senses, posible nga naapoy mga Kristohanon minanang uban, no? Posible even one of the ginatawag ani isa sa mga apostolis ni Jesus Christ na biktima gani niya ni, di ba? Dili yung kumutuo nga buhi si Kristo hantud dili na ko magunitan ang samad sa iyang kamot. What is that tells us? Unsa ginasturya sa tuwa na? Empiricism. Imagine, apostolis na ni Jesus Christ. Dili gyud siya mutuo. Si kisa to, si Thomas. Si Thomas man siguro to, no? Kung ma-recall ba na ako, mao tong tawhana to, mao tong apostolis to. So, the very self which man desires to esteem is weak and prone to evil. Morning flow niya. Morning ang flow sa human self-esteem. The very self which man desires to esteem is weak and prone to evil. Prone meaning dali ra kay siya maigo o dali ra kay siya maataki. Mao nang prone meaning ana. Man's best intention and greatest achievements are undercut by ignorance, handicaps, distraction, and temptation. So ang ato ang intention, kung tawhanon kayo ang intention, achievement yun ato number one nga una-unaon. Kinanglan mahimo yung kong sayante sa NASA. Mauna mga uba, no? Mahimo kong presidente sa Pilipinas. Human self-esteem is an elusive and flimsy substitute for what man really needs and what God in His grace has provided. So ang kanang sobra ka-believe na to sa itong kaugalingon, it is an elusive. Naikanta si Matt Munro, you know, elusive dream. Meaning lisod kayo, kabuton, elusive dream. When we say elusive, it is hard to comprehend or hard to define. Elusive.
flimsy. Unsa meaning flimsy? It is a lack of physical strength. So meaning, walay kusog. Kaning flimsy, walay kusog. Walay gahom. Inferior materials, meaning mahinang klase nga materialis, meaning flimsy. So, human self-esteem is lisod, aboton, and walay gahom, walay kusog, flimsy. Kung human self-esteem imong gamiton sa providential preventive suffering, bagsak kagid. Nga naman, kay wala man siya kusog, wala man siya strength. Malisod pagid kayo siya. Pagsagubang nimo sa providential preventive suffering, kung human self-esteem imong gamiton, casualty kagyod sa imong Christian soldier. Casualty kagyod sa imuhang ginatawag nato og Christian way of life. Loser kagyod ni ana. Tilde kagyod sa imuhang ginatawag og weakness. Katong suffering nga gihatag sa Dios sa imuha. Kay naa naman kay ko Andre, nakaabot naman kag gate 5 ani, so naa na kay spiritual self esteem unta. Pero bisan pag naagog kay spiritual self esteem, ang volition man gyapon ang issue, di ba? Pagtagaan kag providential preventive suffering, duha man gyapon imong choices diha. Naa kay providential preventive suffering, posibleng ang gamito nimo human self-esteem para mapasar na nimo, posible po spiritual self-esteem. Pero kung gamito nimo ang human self-esteem, which is flimsy, walay kusog, which is flawed, daghan siyang imperfection, bagsak ka dyan sa imong providential preventive suffering. So kung spiritual self-esteem yun imong gamiton, magmadaogon gayon kay ang Dios man ang makigbato kanimo, di ba? If God is with us, who can be against us? Suffering ba? Dili. O di na makabuntog sa tuwang. Spiritual self-esteem, balik-balikon yun ni permanente, no? Kaya mo gini atong definition sa spiritual self-esteem. Spiritual self-esteem is based on who and what God is. Ibutang yun na to sa ato ang right lobe na spiritual self-esteem is nakabase yun kung unsa o kinsa ang Dios. Ang human self-esteem yun nakabase kung kinsa ta or unsa ta. It is pildi yun ta kung kanagamito na to. Again, spiritual self-esteem is based on who and what God is, not on who and what man is. Not on who and what we are. Dili na nakabase sa tua. Nakabase na sa Dios. Mauning nahitabo karon sa mga evangelist, no? Sa mga evangelist man gud nahitabo na, ma-observe na to karon. Dili na kani ang applicable. Ang mga evangelist karon mo istorya na sila 95% base sa ilang kaugalingon. May nalag na ay mabilin pag 5% sa Dios. Mga ambassador, di ba? Ambassador of Christ. Mag istorya nag ay kadtong dili pa ko magtotoo in ani ko naga grabe ko adlaw-adlaw ko sa sugalan, bilyaran, kasino, mga inana. Then anak na siya, nahimo ko magtutuo. Wala na, gipang biyaan ako tanan, sigarilyo tanan, mga inana. Iyahang kaugalingo nang yang giistorya tanan. Wala na niya giistorya ang pinaka-importanting butang sa evangelism. Ang gospel. The death, the burial, the resurrection, the ascension, the session of Christ. Diba? Mamo ng gospel. Wa na gyud intawon niya gi wa gani niya gi istorya kung unsa siya pagluwas. Abi di kun makaingon lang tong tawhana,
kuyawa, ang naminaw sa iya makaingon, ah, kuyawa dinig life niya, no? Dili na makaingon, ah, kagamhanan gyud sa Dios, no? Mamunta nag-expect sa tuwa. Tuuhan gyud ako ang Dios. Dili na makaingon ang mga naminaw, makaingon nag believe kay ko anang tawhana na, oh, moana na. Remember the word ambassadorship, dili na nagpasabot nga nakabase na sa imuhang kaugalingon. Nakabase ka sa kinsay nagpadalan nimo. So mao na ang ambassadorship. So importante nga ang atong timan-an jud is to pass or to overcome the providential preventive suffering nga pagatun-an sa gyapon nato sa isa ka chapter gyapon. Kinahanglan nga naa tay gamiton nga langit nun, dili ang tawhanon. Ang langit nun nga atong pagagamiton is spiritual self-esteem. Spiritual self-esteem. Dili human self-esteem. It stands on God's absolute integrity, not on man's unstable character. Diba gitun ano man nato sa Jeremiah nga the heart is, di ba? Sa ganito sa Jeremiah, the heart of man is more deceitful. The heart of man is more deceitful than all else, and is desperately sick. So kung mo balik ta sa to ang title, the flaw on human self-esteem, mao ni ang tubag. Jeremiah 17:9. Daddy, I want water. Okay, as ate ha. The flaw in human self-esteem, ginatudluan na kita sa Jeremiah. The heart of man is more deceitful than all else and is desperately sick. Yani, ngayon tubig imong manghod. So, diri lang po taman, naman na akong topic karon. Next Saturday, ato nang pagatunaan ang the superiority na po. Diba? Kay dati the flaw man. The flaw of human self-esteem. Sunod Sabado, ato nang pagatunaan ang the superiority na po. So, meaning, mas labaw gayod kining halang dun ang spiritual self-esteem kumpara sa human self-esteem. And then sa mga later Saturdays ato anang pagatun-an ang unsa ginang self-esteem, unsay mga pattern niya na, napa siya mga pattern. Nabay mga pattern diri. Or the pattern for self spiritual self-esteem. Og knowing how to live and die. And the characteristics of spiritual self-esteem. Kani importante kay ni. Kanang may balaan na nato nga nanatay ginatawag og self-esteem. Nanay mga ginatawag nato og mga signs nga nanagitay spiritual self-esteem. Pastor Jeff? Pastor Fed? Yes, Pastor Jong. Okay, salamat Pastor Jong, sa pulong sa Ginoo, nga gi-share nyo mo. Salamat sa Blang Espiritu. Okay, mag-break sa takad yun. Then, yata-gato ko ang Pastor Fede para sa third and fourth session. Pero kung na may mga questions or clarification about sa teaching ni Pastor Jong, open ta. Okay, kaya natay time karon. Hashtag time karon adlawa. About sa topic niya karon nga,
self-esteem flows, no? So it's a human self-esteem flows. Sinabi mga question. Kung wala pa, wala ta kang Pastor Fede, magsugod siya. Salamat, Pastor Jong. Okay, maayong buntag sa tanan. Okay, sa okay ba akong tingog? Madunggan ba ninyo? Okay ba akong tingog, Jet? Maing buntag sa tanan. Maing buntag, Pastor Fed. Ay, okay akong tingog, Lloyd. Okay, klaro ba? Okay man, Pas. Ah, okay. Sige, salamat, Lloyd. Sige, sa pagsugod, magbabasa ko diri sa Hebrewanon 4, versikulo 12 at sa 13. Nagaingon. Kaya ang pulong sa Diyos, buhi o nagalihok ng gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunuwa ang tanang butang, binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Mag-aampo kita. Amahan na mo nga Diyos, salamat na usab niini nga panahon, nga maghihatagan hika na mo. Nga din, doon na kami opportunity, bisan man sa pagsimba kanimo, sa pag-tuon sa imuhang pulong, o bisan man sa pagpangalagad nga kanimo. Ubalik kami sa amuang pipila ka oras nga pagtuon sa imuhang pulong karon. Ako lamang itugyan kini nga panahon nga nakanimo. Salamat nga ikaw magkatabang sa mga pagpusa kanamo sa mga
positibo sa pagtuon sa imong pulong. I pray, Heavenly Father, nga ang mga babag sa pagsabot sa imong pulong, mahikling kini, mapalayo kini, o nga ang teaching ministry of God, the Holy Spirit, may magalihok sa tagsa-tagsana mo kung makinabuhi. Tabangin mo sa bagay mong alagad, akong ginailang limitado lamang ako sa akong kaalam. Apan salamat nga ang balangin Espiritu, mo'y magatabang ka na ko, magatundo ka na ko, magagiya ka na ko. Nga din, ang among pagabuhaton karon, magahatag lamang og tinuod nga kadungganan, kahimayaan, nga nasa imong pangalan. Kining tanan ako minatugyan, ginapasalamatan yung madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, maayong buntag guys sa tanan. Oga, tungod kay wala man si Pastor Bob, wala po si Pastor Rowell, busa ako ang magadala niining gikan sa alas 10 hangtod sa alas 11:30. Murag sayo-sayo kita karon, no? Murag ang akong pagadadon, murag ko sa ka-oras lamang o katin. Okay, atong pag-tunan karon ang well, mausap kini nga akong subject nga akong ikatudlo manggo dito sa Tagum. Og ako na lang iuna pagtudlo ng hika ninyo. Then, importante usab kini siya sa tagsa-tagsa na ito kakinabuhi. Atong pag-atunan ang duha ka kategorya sa gugma. But, before na ito matunan ang duha ka kategorya sa gugma, nahibalo kita nga ang basihanan yun sa gugma mauman ang Diyos. Ug busa kinahanglan nga atong ma-summarize sa makadyot ang kinaiyahan sa Diyos, kaya diri man gyud nagabasi ang gitawag na ito og duha ka kategorya sa gugma, ug nganong adunay gitawag na ito human love ug adunay divine love. Now, nahibalo kita nga adunay napulo ka kinaiyahan ang Diyos. Ang number one ni ana, gitawag na itong sovereignty. Number two is eternal life. Number three is love. So munang focus kita din naon niya sa itong pagtuon. And then ikaupat is justice. Ikalima is absolute righteousness. Ikaunom is omnipotent, powerful. Ikapito is omnipresent. Anaasya sa tanang dapit. Ikawalo is omniscient, nahibalo siya sa tanang mga butang. Ikasyam is immutability, ang Diyos walay pagkausab. O ang ikanapulo mo ang veracity, absolute truth. Now, focus kita karon sa gugma. No? Adunay duha ka kategorya sa gitawag na to gugma. Ang una nini, kining gitawag na to divine love. Ug ang ikaduha, kining gitawag og human love. Now, diri sa divine love, adunay daghang kay mga bersikulo nga atong matun-an din eh, no? Una, diri sa 1 John 4 verse 8, nagaingon, "The one who does not love does not know God, for God is love." Then sa 1 John 4:9 usab na gayon, "By this the love of God was manifested in us, that God has sent his only begotten son into the world so that we might live through him." And then sa 1 John 4 verse 10, "And this is love, not that we love God, but that he loved us and sent his son to be the propitiation for our sins." And then sa John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life." Sa Romans 5:8, nagaingon usab, "But God
demonstrate his own love towards us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. And it's Ephesians 2:4-5. But God, being rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in our transgression, made us alive together with Christ. By his grace, you have been saved. Now, the unfailing love of God gives every believer in Jesus Christ this surpassing riches that reflect God's grace, which cannot be compared to any human wealth or success in life. Kining riches, these riches include salvation, experiential sanctification, and spirituality. Mausap ka nang makita na to sa Episode 3:19. Nagayon din ha, to know the love of Christ, which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness of God. Now, knowledge of the magnificent love of God produces a response in a devoted love for God. So, gitawag na ito kinesya reciprocal love. Ang resulta sa diyang masabta na ito, ang gugma sa Diyos, o balos kinesya nga ito sa atong paghigugma, nga ito kaniya. So, this reciprocal love results in a life of great happiness and stability, occupation with Jesus Christ, and genuine appreciation of the grace of God. Now, mo kining gitawag na itong reciprocal love, no? Sa 1 John 4:19, we love because He first loved us. So, una day siyang nahigugma ka na ito. Kung sa diyang nasabda na ito ang ihang gugma, muna nga kita, muhigugma usab nga ito kaniya. Dili ikaw makahigugma sa Diyos kung dili ni mo mahigugma, dili na ito masabtan ang iyang gugma nga nahika na ito. Makabaton lamang kita o paghigugma nga ito sa Diyos, sadyahan kita nakasabot sa iyang gugma. Mokining gisulti usab sa 1 Pedro 1:8, and though you have not seen him, you love him. And though you do not see him now, but believe in him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory. Now, reciprocal love is the result of understanding the unfailing love of God. Kung mangutana kita sa atong kaugalingon, gihigugma na bagyo na ito ang Diyos. Now, sa ato nang basa ng mga versikulo, kinahanglan nga masabta na to ang gugma sa Diyos nga ni ka na to, the love of God. Before we will go to the love for God. Una, ang usa ka magdutuo mo higugma sa Diyos, dapat masabtan sa nato nga ang Diyos di ay dako kayo ang iyang paghigugma nga ni ka na to. O ang iyang gugma is failing, no? Wala gyoy pagkapakyas ang iyang gugma. O mo ka nang mo resulta sa gitawag na itong reciprocal love is the result of understanding the unfailing love of God. So munang sa 1 John 4:19, munang mangutana kita sa tangkong galingon, gihigugma na bagi na ito ang Diyos. Unsa bagyod, nahigugma na bagi ta sa Diyos. Na bagi ta'y personal love for God. So reciprocal love motivates believers to worship God. So morning usa ka manifestation. Ang usa ka magtutuo nga nahigugma na sa Diyos in response sa ihang pagsabot sa gugma sa Diyos, muna nang ana siya ay pagsimba. Muna nang musimba siya. Worship God means nga imong ginatun-an ug unsa man ang makinaiya
og huna-huna sa Diyos. Gitun-an nimo ang iyang pulong, kay ang iyang pulong na din hatan-tanan ang huna-huna sa Diyos og ang kinaiya sa Diyos. That's worship God, no? Ginasimba na to ang Diyos tungod kay ginatun-an na to ang iyang pulong, kay diha sa iyang pulong anaa din ha ang tanan niyang mga huna-huna og bisan man ang iyang mga kinaiya. Nga din mahimo usab nga atong huna-huna og mahimo usab nato nga kinaiya sa dihang masabtan nato ang pulong sa Diyos. And then resulta niya na muna nang we will serve God. Magapangalagad kita sa Diyos. Ang atong pagpangalagad din ha, dili natong pagpangalagad nga tawhanon kundi dili pagpangalagad ng tungod kay adunay gitawag na tong energy, no? Naay gitawag na tong motivation, motivational virtue. Natay tinuod nga paghigugma sa Diyos. Katong gitudlo ganina ni Pastor Junjong tungod kay miabot kita sa spiritual self-esteem, no? Ang spiritual self-esteem nga gisgutan din ha because of the power, the inner power inside us, the inner motivation inside us, nga din kita magapangalagad sa Diyos. So, munang we serve God, and then we have devotion, and we have respect. Natay pag-respeto nga to kaniya. So, divine love is self-motivated. Unconditional, infinite, and absolute, while human love is object-motivated, conditional, finite, and relative. Now, unsa may ibot ipasabot ni ini, pag yun niya nga divine love is self-motivated. Ang gugma sa Diyos, wala nag-depende siya sa object. So, wala siya nag-depende sa, halimbawa, tungod kay maayo ang mga tao. Maayo ba ta o dili? No? Dili, makasasala ta. So, ang divine love is self-motivated. Nahigugma siya kanato tungod og unsa siya. Wala kay gihigugma ta niya nga maayo ta, no? Bisan dili ta ngayon, gihigugmaon niya, gihigugma ta niya. Mo lang buti ko sabot sa self-motivated. So, wala siya nag-agad og kinsa kita, no? Wala siya nag-agad og maayo ba ta, butan ba ta, matarong ba ta. So, wala siya nag-agad niya na. Ang Diyos ng gugma is self-motivated. And then unconditional. Walay kondisyon. Wala siya mahigugma na to tungod kay maayo ta o butan ta o nagsimba ta niya. Whether nagsimba ta niya, wala ta magsimba niya, or bisan man makasasala ta, ang Diyos gugma gid siya. Wala siya kondisyon. Ang iyang gugma, wala na ipagkausap. Bisan man ugunsa ang, bisan man ugunsa ang gitawag na to o status, kahimtang o kinaiya kanatong mga katawhan sa kalibutan, ang Diyos gugma gyud. Walay pagkausab ng iyang gugma. Dili na siya mausab tungod sa mga gitawag na itong kinaiya sa tao. Basi maghuna-huna ta nga, kanang mga dagko kaing tao nga gitawag kriminal din ha, kanang naghinungdan sa gubat, wala naghihigugma sa Diyos. No. Gihigugma na sila sa Diyos. Galing kay ang Diyos na lihustisya. O kung saman ang ilahang ginabuhat, based sa hustisya sa Diyos, ilahag yung pagatubagon sa malabot ng mga adlaw. So, ang gugma sa Diyos, dili mausab ni ana. God is love. So, mao nang gitawag na ito, unconditional. Infinite. Unsa man ang word nga infinite, walay kinutuban, no? Di ka magkwinta og panahon og pila ka panahon. Di ka magkwinta og mga bulan o tuig.
di ka magkwinta og ang gitawag na to unsa kadugay, no? O unsa kadali. Ang paghigugma sa Dios is walay kinutuban. An absolute. The word absolute nagpasabot nga complete, perfect, hingpit, no? Walay kulang, no? So that's divine love. Divine love is absolute. Well, human love is object motivated. Lahi ang gugma sa tao kay object motivated man ta. Gihigugma ta ka tungod kay mayo ka sa kuha. Gihigugma ta ka tungod kay butan ka. Gihigugma ta ka tungod kay guwapa ka. Gihigugma ta ka kay bright ka. Gihigugma ta ka kay dato ka. So, usually ang human love is object motivated. O gitawag na to siya conditional. Conditional kay nagdepende man siya sa object. And then finite, no? May kinutuban. Kung ang usa ka tao ngayon mong gihigugma, makasala batok nimo, di na ka mo higugma niya. Mahimo na nimo siyang kaaway. O gawas pa niya relative. Relative is opposite to absolute, no? Nagpasabot dili siya hingpit. May kinutuban, no? Sa Psalms 100 verse 5 nagaingon din ha, for the Lord is good, his loving kindness is everlasting, and his faithfulness to all generation. Psalms 100 verse 5 kana siya. So God's love is intrinsic to his essential being or nature. So God's love is intrinsic, no? So naani sa iya, no? Iya gining kinaiya. Dili ni tungod sa iyang mga nakita, no? Dili ni tungod sa mga iyang gitawag na tog ginabuhat, no? Kundi sa sulod siyang kinabuhi, kinaiya gyud niya nga ang Diyos gugma. God's love does not require an object. God's love can exist independently of any object. So, dili siya dependent sa iyang mga nakita. Dili siya dependent sa mga ginabuhat sa tao. Kundi ang gugma sa Diyos, wala nagadepende sa mga tao nga iyang nakita, sa mga anghel nga angay niyang paghigugmaon, kundi nagadepende kini siya sa iyang kinaiya, nagadepende kini siya sa iyang kinasuluran, sa iyang kinabuhi nga ang Diyos gugma gyud. So God's love is because of who he is and not because of who we are. Mao ka na ang gugma sa Diyos. Nagadepende ka na o kinsa siya. O wala siya nagadepende kung kinsa kita. So God's love is an inherent quality of absolute benevolence that does not require inspiration to be gracious, generous, or merciful. He always possesses love. So, mao ka na ang gugma sa Diyos. Nawanhi kita karon sa human love, no? Atong hatagan og pagtagan usab kining human love. So human love, sa ako nang gisulti ka ganina na part sa divine love atong na pick up kini siya. Human love is object motivated. Conditional, finite, and relative. Og mo kining mabasa nato sa Matthew 5 46 nga to 47 nga nagaingon, for if you love those who love you, what reward do you have? Do not even the tax collectors do the same? If you greet only your brothers, what more are you doing than others? Do not even the Gentiles do the same?
So, but ni niyang ipasabot din he, for if you love those who love you, ang unang love dere, for if you love, gikuha sa root word nga agapaw, o ang verb niya dere is agapisiti sa Grego. So, if you love those who love you, what reward do you have? But ni niyang ipasabot gini nga klase nga gugma nga anak kaninyo imong gihigugma kadtong usa ka tawo nga nahigugma kanimo, that means conditional. Kung imong paghigugmaon kadto lamang mga tawo nga nahigugma kanimo, nakagusto kanimo o imong mga higala, unsa may madawat nimo nga ganti ni ana nga natural man gid na imo magyong balusan sila gugma kay mayo man sila sa imuha. So na ba kay madawat ana aganti ngadto sa langit? Wala kay madawat ni ana aganti ngadto sa langit. So do not even the tax collectors do the same. If you greet only your brothers, what more are you doing than the others? Kung sa may kalainan, no? Kung nahigugma ka niya itong tao nga nahigugma ni mo, parihara ka sa uban. Mahigugma yun sa mga tao nahigugma nila. Unsa na lang ka itong mga tao nga wala mahigugma ni mo o nagapanghilabot o nagapangaway ka ni mo. Higugmaon ba din mo sila? Now, but ipasabot nining Matthew 5:46 nga ito sa 47, maukini siya ang klase sa gugma sa tao. Ang klase sa gugma sa tao is conditional. But kung mukanaog ta din he sa verse 44 sa Matthew 5 gyapon. Kay nagsugod man kini siya sa dirigil sa 44. Yang gihisgotan diri okay. Kumunao kita dire sa 44. Nagaingon din eh, Matthew 5:45. Apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. So kumunao le ka og duha ka bersikulo gikan sa 46. Naghisgot dire sa gugma nga dapat walay condition. Dapat impersonal. So, mukin nga klase nga gugma ang gisugo sa Diyos ngayon hika na ito. Dili itong gugma nga tawhanon. Ang gugma nga tawhanon is conditional. Mihigugma ka tungod kay ang usa ka tao maayos sa imuha. Mihigugma ka tungod kay ang object sa imuhang gugma na'y attractiveness alang kanimo. Na-attract ka sa iyahan. Mayo siya, butan siya, bright siya, dato siya, unsa ba siya, no? So, dili ka na nga klase nga gugma ang gisugo sa Dios nganhi kanato. Kay kung kana nga klase nga gugma ang gisugo sa Dios nganhi kanato, noon unsa may kuan, unsa may kalainan nato sa mga tao nga dili bisan pa nato gitawag nato sila dili magtotoo, mahigugma gina sila sa mga tao nga maayo sa ilaha. Apan kita, gitudluan kita, nga mahigugma bisan sa mga tao, nga dili ang ngayon higugmaon. Higugmaon na to ang mga tao nga kung atong pagatanaon, dapat kayo masuko ta sa ilaha, dapat maglago ta sa ilaha. Pero ang pulong sa Diyos, nagatudlo na to, nga higugmaon na to sila. So, makinigingan sa 44, apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, o pagampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong nga naa sa langit, kay siya nagapasubang sa iyang adlaw, sa ibabaw sa mga dautan, o sa ibabaw sa mga maayo, o nagpadalag ulan ngadto sa mga matarong, o sa mga dili matarong. Mao ka lang atong Diyos. Ang Diyos ang pattern na to sa gitawag na to impersonal love. Walay kondisyon nga gugma.
o sa atong paghigugma ngadto sa atong isig katawo kaning gitawag aga puntas nagpasabot nga dapat walay kondisyon. Dapat walay kondisyon. So mo kining human love. Now there are three general categories of human love. No, atong atong isa-isaho na po ning human love, no. Gani na gitunan nato ang duha ka klaseng gugma, divine love and then human love. So karon atong itigi-tigi, no, atong tagsa-tagsaon kining human love, no. Ang human love na categorize po ni siya sa tulo. Una kining gitawag nato pseudo love. Number two, virtue dependent love. Morning personal love for man. Og ang ikatulo kining gitawag virtue love. Ang virtue love morning personal love for God og impersonal love for all mankind. Now atong usahon kini. Sugod kita diri sa pseudo love. So pseudo love is arrogance hidden behind a facade of emotion or hypocrisy of words. Morning mga pseudo love. Pseudo love uses others for self gratification, for self advancement, or as props to hold up one's weaknesses. Morning, gitawag na tong pseudo love niya. Kanang nagagamit sa uban para lang sa iyang kaugalingon nga kahimayaan, kanang gusto niya nga mag-gratify ang iyang kaugalingon. O kaha, para nga ma-promote, ma-advance ang iyang kaugalingon. O mahimo kining mugamit sa uban nga gitawag na to para sa iyang kahimayaan. Gitawag na to ni siyang sodo. Sodo love is removed by spiritual in the divine dynasphere, which results in virtue love. So masulbad lamang kining pseudo love sa dihang ang usa ka magtotoo makakatun sa pulong sa Dios o magatubo ngadto sa pagkahantong. Makasabot siya sa divine power, the power of the Holy Spirit nga magalihok diya siyang kinabuhi. So mo ka ng pseudo o sa kwan pa piki, piki nga gugma ka na siya. Now ikaduha, dire kining gitawag virtue dependent love. Sa virtue dependent love mo kining nag-include sa romance and friendship, no. So money pag moingon kay tag virtue dependent love kuan kini siya personal love ni siya nga gitawag nato tawhanon. Kanang human love ang ihagihapong buti pasabot din eh. Now, buti pasabot nga nabilong siya sa either sa romance or sa friendship. In romance, a person love is towards opposite sex that he likes and he desires. So pwede na, no? Pwede niyang higugmawan ng usa ka tao nga opposite niya sa iyang gitawag na itong gender, especially kung kana siya iyang nagustuhan o ang iyang gipangandoy. And then sa friendship, a person tends to idealize the object of love. So halimbawa, kana nga tao, maayo, pwede na niyang higugmaon. So, kung kana nga tao, butan, pwede na niyang higugmaon. Kana nga tao, mahigalaon, pwede niyang higugmaon. O siguro, generous, maghihatagon, o kana iyang higugmaon. Merciful, kana iyang higugmaon. O daghan pa, no? So, mao kini sa friendship. In fact, kung mangutana ko ni mong pila imong higala, sigurado ko nga mutubag ikaw nga dili gyud tanan. Kaya nga nung dili man tanan, bisan sa inyong community, mangutana ko sa inyo ha, o mangutana ta sa itong kagalingon, pila may akong higala.
Mingunyul kita nga akin nila akong higala kana siya kadto si Juan, si kinsa ba na si Pedro. Mapili lamang nga imong gihigugma tungod kay atong nakita lagi nga ang atong paghigugma is personal mang God. Dependent sa gitawag na to sa object. Dili gyud ang tanan. So mo man ang gugma sa tao gyud, no? So ang virtue dependent love includes romance and friendship. So ang imong higala pinili lang. Dili ang tanan, no? So dili nimo ma-apply ang impersonal love for all mankind sa dinhi sa gitawag na to virtue dependent love. So mo bitaw nang gitawag dependent kay ang klase sa gugma is nanay virtue apan gitawag na to dependent. So atong makita din ha ang problema nining virtue dependent love kay ang tao mausab-usab. Ang imong gihigugma karon pwede nimong mahimong kaaway sa unahan. Pag nakita nato kini siya sa mga politicians, no? Believe kita nini mga politicians, no? Higala sila karon, kaaway sila ugma. Kaaway sila kagahapon, higala sila karon. Yunani ang politicians, no? Sa dihang magamit pa nila ang usa ka tawo, higala nila. Pag tanaw nila dili na nila magamit, kaaway na nila. So, ingunani ning virtue dependent love. Ang virtue dependent love dependent siya sa object. So, ang problema niini kay ang tao dili hingpit. Ug busa ang katong imong gihigugma karon kay dili man siya hingpit kung mausab siya, mausab ang iyang gawi, aw dili na ka makahigugma niya. Kay dependent ka man sa iyang gawi. Or usab, ikaw po, atong nakita, kay na kay old sin nature, changeable po ka, mausab-usab po ka, base sa imuhang nakita, o base sa imuhang na-experience, dili na po ka mahigugma niya. So ang problema nini kay ang duha, both the object, both the subject and the object, adunay old sin nature. Busa kining virtue dependent love, dili gini siya makabarog. Dili ni siya makabarog. So, no one is perfect. Anyone is certain to cause disappointment, frustration, and conflict. So, ang matag-usa, pwede gyud siya mahimong hinungdan sa gitawag na to pagka-disappoint ni mo, pagka-frustrate ni mo, o bisa man sa away, no? So virtue dependent love is dependent to the object's behavior, beauty and status. Even if the object of love is treated as a person fairly and justly, it still cannot meet the standard as required because everyone, unsa man ang kadausa, has the old sin nature. Aduna say old sin nature. We all fail. We all falter and we all miss the mark. So magkamali kita, magkasala kita. But that is only half of the problem. Apan atong nakita, kana gani, katunga palang gina siya sa problema. Napag-i makadugang niya na, no? The difficulties in personal love arise from greater complication. Because the one who loves is also has a flaws, changeable and imperfect. So magtagbo ning duha. Atong nakita din ha nga ang object aduna nay problema siya. Makasala siya, masayop siya, pwede siyang mausab ang iyang gawi. Plus ang gitawag pang ang subject pa yon, napod siya kinaiya nga sama ni ana. Ug busa magbangga ang ilang duha ka mga gitawag na tog flaws or mga gitawag nilag failures ang mahitabo moadto gyud si gitawag na tog conflict, bikin, away o dili sila magkahiusa. So mo na mga politiko nga
nahibaloon na to nga higala karon kaway na pagkaugma. Oh. Kana gihimo lamang nato na example pero sama po na sa tuwa. Nata higala karon tingala ta pagkaugma din na nato higala. O higala ta nila pagkaugma din nata higala nila, no? So, ato nakita the intimacy and honesty of personal love broken by the flaws and failure of both. So, bagsak ng duha, no? Therefore, personal love is unstable and hard to stand. Kung magabasi ta sa personal love, o kining gitawag na to, virtue-dependent love, dili maka-sustain, dili siya makabarog. Malisod alang sa usa ka magtutuo nga magmalaho tayo ng iyang paghigugma kung magabasis siya sa gitawag virtue dependent love. So therefore personal love is unstable. Unstable gyud siya. Personal love is uncontrollable, unsustainable, and problem maker. So kung magbasi ta sa personal love, maopening dahilan nga diin mag-cause og conflict. Kaya nga naman, ang duha ka kinaiya sa tao, atong nakita, gi-merge sila, nga pareha sila, aduna sila yung mga old signature. Aduna sila yung mga kahuyangon. So, ubusa, kung nagabasi kita sa gitawag na to, virtue-dependent love, dili na to ma-apply ang gisugo sa Diyos. Naun sa may solusyon ini? Inaniman, the solution is virtue love. So, unsay kalainan sa virtue-dependent love o sa virtue love? Ang virtue-dependent love is conditional. Ang virtue love is unconditional. So, adunay kalainan nila, no? So, dili sa virtue love. Virtue love is the strength of character related to integrity, purity, probity, and goodness. So, morning, virtue love. Virtue love is the strength of character that enables him to continue his spiritual advance. It solves our relationship with God and men. So, modeling dapat na ito nga may apply sa itong adlaw nga pagkinabuhi. Kining virtue love. Dili itong solo love, dili itong virtue dependent love, dili ito kakaya. Dapat nakakita sa gitawag virtue love. Virtue love nga, ang iyang isgutan din eh, the strength of character related to integrity, purity, probity, and goodness. O virtue love is unconditional. So mo kining makasulbad sa ato ang relationship with God and with men. So mo kining nga klaseng nga gugma nga gisugo ngani sa Dios ngani kanato para nga masulbad nato ang atong panagrelasyon ngadto sa Dios ug atong panagrelasyon ngani sa tao. So ang virtue love na divide kining duha pod, nakategorize sa duha. Ang una nini gitawag natong personal love for God. O ang ikaduha, impersonal love for all mankind. So kung miabot na kita ni ining gitawag na itong virtue love, mao ka ng panahon na nakabato na kita sa personal love for God. Ato nang nakabot ang level, number 5 level sa divine dinosphere, nga mao ang personal love for God. Nga gihigugman na nimo ang Diyos sa imuhang kinabuhi. Now, okay? Atong tagsa-tagsaon kini siya. Personal love for God is virtual love directed toward God. So muna, no? Muna ning panahon na nga muingon ikaw nga ay gihigugma na gina ko ang Diyos. Apan lagi, it demands maturity. It demands spiritual maturity. Dili manggod ni murag pareha sa ceiling, muhalang dayon. Sa dihang naluwas ka, di man dahil muhigugma ka sa Diyos. Nagkinahanglan yun o pulong sa Diyos. Nga masabtan ni mo ang pulong sa Diyos. Masabtan ni mo ang gugma sa Diyos.
the unfailing love of God. O sa dihang masabtan nimo ang pagkadili mapakyason sa gugma sa Diyos, muna nang mo-reciprocate na ka sa paghigugma nga to kaniya. Mo ang reciprocal din ha, resulta sa imuhang nasabtan sa pagkadako sa gugma sa Diyos sa imuhang kinabuhi. O busa, muna nang mahigugma na ka nga to sa Diyos. So this is the highest motivation in life. Kining gitawag natong personal love for God is the highest motivation in life. Muna ning naghatag nimo og kusog, pinakataas nga motivation sa imong kinabuhi, nga diin mahigugma na ka sa Diyos, mahimo na nimo siya nga priority number one. Personal love for God automatically gives the believer spiritual self-esteem. So, automatic na. Kung nahigugma na ka sa Diyos, nana kay spiritual self-esteem. Now, partly ginatudlo kini siya ni Jungjong ang spiritual self-esteem. Now, kung ang self-esteem is gitawag na to human confidence, ang spiritual self-esteem is divine confidence, no? Ang human confidence man God atong nakita ang nagpalihok niya na ang ihang arrogance. Samantalang ang spiritual self-esteem ang nagpalihok niya na ang humility. So adunay kalainan sila, no? Ang spiritual self-esteem is purely spiritual. May pagpaubos. Pero ang human self-esteem atong nakita din ha, is purely motivated by arrogance. Gitawag siya egocentric, samantalang ang spiritual self-esteem is Christocentric, no? So this becomes the inner strength that manifests itself in impersonal love for all mankind. So sa dihang mabot na kita sa personal love for God, mo magmanifest kini siya ngadto sa gitawag natog tanan nga mga tao nga diin muhimo sub ka nato nga muhigugma bisan man sa usa ka tao nga dili angayan higugmaon. Mahimo man kaini nga dili naka maritis, no? Mahimo kanini nga dili naka hilabtanon o dili naka magreact sa bisan man unsa nga buhat sa imhang mga nakita. So buti sa but sa sulod sa imong kinabuhi, aduna na kay virtue, aduna na kay personal love for all mankind, na kaya na nimo nga dili manghilabot o kaya na nimo nga dili magbinuang ngayto sa imong isig katao. O kana, tungod ka na siya sa spiritual power sa sulod nimo, tungod ka na sa spiritual self-esteem, inner strength nga nasa sulod sa imong kinabuhi. Moka na ang personal love for God. Now, sa Matthew 22, verse 35 to 40, nagayong dari, one of them, a lawyer, asked him a question. Now, kinsa man gi-question ni is Jesus Christ, no? Testing him. Kinsa man him dari, Jesus Christ. Gisulayan si Jesus Christ. Sa verse 36, nagayong yun, teacher, which is the great commandment in the law? Asa mo daw ang pinakadako kayong kasuguan diya sa balaod? Sa verse 37 sa Matthew 22, mitubag si Kristo Jesus, and Jesus Christ said, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Now, sa dihang pag mitubag si Jesus Christ dere, matud pa niya, imong higugmaon ang imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Now, pag mag-ingon ikaw, higugmaon nimo siya sa tibuok mong kasing-kasing, unsay butit pasabot niya na? Unsa day ang imong kasing-kasing? Unsa day ang nasa imong kasing-kasing? Na hinumduman na to nga sa Bible, pag maghisgot ka niyong kasing-kasing, naghisgot siya sa right lobe of the mentality.
the right love of the mentality. Pag maghisgot kanig soul, ang soul, naghisgot na tungod sa right love of the mentality. Pag maghisgot ganig mind, the left love of the mentality. So, buti pa sabot, sa tibuok ni mong kalag, kaya ang atong ang command control mangod sa tao nasa atong brain. Ang command control sa tao nasa atong soul. Ang command control sa tao nasa atong mind. Ug busa si Jesus Christ nagingon siya, imong higugmaon ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong huna-una. Now, hinumduman na to, nga ang heart, ang soul, ug ang mind, atong nakita, mao kining nasa atong ulo. Ug na diri ang gitawag na tog central command. Nga diin, muhigugma lamang ikaw nga to sa Diyos, sa dihang naay tinuod nga doktrina diha sa atong kalag. Ug busa, mao kini ang iyang giingon nga gitubag ni Jesus Christ nga mao ang unang sugo. Wala niya gisgutan din ha ang apilang atong body, no? Kundi lang iyang gisgutan with all your heart, with all your soul, with all your mind og sa Mark 12:30 giapil niya ang with all your strength, no? Dire sa Matthew 22 tulo lang iyang gisgutan. With all your heart, with all your soul, and with all your mind. Pag mag-adto ka sa Mark 12, verse 30, with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Kusog. Yang gisgutan din ha. Ang strength niya yung gisgutan din ha, naghisgot sa tanan nimong pag-abuhaton. Ihatag nimo ang kahimayaan ngadto sa imong buhi nga Dios. Og pagyunyag with all your heart, with all your soul, with all your mind, tanan nimong thinking. Tanan nimong panghunahuna. Dapat occupied ka sa Dios. Dapat occupied ka kay Jesus Christ. Muna ang paghigugma sa Dios. And sa verse 38 mingin siya, this is the great and foremost commandment. Muna siya ang pinakadako og pinaka importante nga sugo. Kuya no, ang iyang unang sugo, higugmaon nimo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusog. And then pag-abot diri sa 39, mingon na usab siya. The second is like it, no? Ang ikaduha daw, sama-sama gihapon niya na. The second is like it. You shall love your neighbor as yourself. Now, gamit gihapon sa imuhang thinking. Sa imuhang gihapon, sa imuhang huna-huna gihapon niyang gisgutan. You shall love your neighbor as yourself. Higugmaonin mo ang imuhang silingan sama sa imuhang kaugalingon. Now, ang pangutan na, kinsa man ang imuhang neighbor? Now, pag maghisgot ka nga higugmaon nimo ang imuhang silingan, ang imong silingan is the nearest person nga imuhang kauban o imuhang ginamit kada adlaw. Now, who is your neighbor? Siguro kung imong pagatanaon, dili tong neighbor nimong silingan na balay. Ang first gun ini, ang pinaka first ang nearest neighbor nimo mo ang either imong mga anak, imong asawa, imong bana nga nasa sulod sa imong panimalay. You shall love your neighbor as yourself. So, and then mo expand siya nga to sa imong mga sunod nga balay, silingan, mo expand siya nga to sa imong mga relatives, nga to na sa imong friends og ngadto sa tanang mga tao nga imong matagbo matagkaron og unya. Mao kini ang imong mga neighbors. You shall love your neighbor as yourself.
Na hinumduman na to ang pinaka first neighbor na to, mogil ang nakatapad na to sa atuang panimalay. Mawag na nga, kung dili man gani kita magkahigugma sa atuang asawa, sa atong bana, sa atong mga anak, imposible ka na to ang paghigugma nga to sa layo-layo. Nga sa duol na gani, di na gani na to kaya nga mahigugma. No? So, magsugod ang atong paghigugma nga sa atong panimalay. Kaya kung dili kita makahigugma sa kabahin sa atong panimalay, how much more ngadto sa layo-layo? So, mo kining yang ikaduha, you shall love your neighbor as yourself. And then verse 40, on those two commands depend the whole law and the prophets. Naa diri nakadepende, nakadepende ang tanang mga balaod. Kung higugmaon nimo ang Diyos sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag o sa tibok nimong huna-huna, and then higugmaon nimo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, you follow the law. Murag kung imong tanawon mo kini siya ang package nga diin ma-follow nimo ang balaod sa Diyos. Ang balaod sa Diyos nga gisulat ni Moses nga more than 600 ka mga balaod, matupad din ning duha ka balaod lamang sa panahon ni Jesus Christ. So virtue love is unique to the churches, sustained by the power of the filling of the Holy Spirit, fueled by a depth of doctrinal resources, the Word of God. So virtue love creates marvelous capacity for life. So ang virtue love, nakahatag kini siya, creates siya og marvelous capacity for life. So virtue love also becomes the most problem-solving device in the protocol plan of God. So mo ni siyang ang virtue love, usa siya ka solution siya, no? Mo ni siya solution sa imong relationship towards God. Solution usab kini siya sa imong relationship toward men. So, ato nakita din ha sa 1 Corinthians 13:13, now remain faith, that means faith race, hope, that means confidence in the promised blessings, and love, that means virtue love. These three, and the greatest of these is love. Ang pinaka dako gyud niining tanan, kining faith, hope, and love, ang pinaka dako gining tanan, mao ang love. So mas labaw ang love kaysa faith, mas labaw ang love kaysa hope. So virtue love, however, is greater than faith race or hope because it expresses strength that belongs exclusively to spiritual adulthood. So mahitabo lamang kining virtue love mangod sa dihang magkatubo kita sa pagkahamtong. Dili man na maangkon ang virtue love hangtod nga dili kita moabot sa gitawag na to og level 5 sa divine dinasper. Na mao ang gitawag na to spiritual self-esteem. So personal love for God means God is the first priority in our life. So maghisgot gyud tag personal love for God means God is the first priority in our life. Then, personal love for God means completely trusting in His integrity, omnipotence, and promises. Personal love for God, reciprocate worship, service, respect, and reverence. Romans 12:1-2. Personal love for God lives in experiential righteousness, following His will and mandates. Makita sa Matthew 5:48. Nawanhi kita karon sa impersonal love kaya mao gini siya ang pinaka importante sa tanan nga bahin especially sa atong pagpanagrelasyon ngadto sa atong isig ka tawo. Now impersonal love for all mankind mao kining gihisgotan sa Matthew 22:39.
imong higugmaon ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Now, wala siya nagpasabot nga labaw ang paghigugma sa silingan sa imong kaugalingon. Sama, no? Nagpasabot sama, no? Ang paghigugma nimo sa imong kaugalingon, kung giyon sa nimo paghigugma imong kaugalingon, mapo lang imong paghigugma nga to sa imong isig katao. Kung ang imong kaugalingon, gusto nimo nga makakaon siya insakto, mapo lang imong buhaton nga to sa imong silingan, na makakaon po sila insakto. Kung giatiman nimo ang imong kaugalingon, mapo lang imong pagabuhaton, atimanon po nimo ang imong silingan. Ang imong isig katao. So, impersonal love is the spiritually autonomous believer's unconditional attitude toward everyone we meet. No? So, sa ito pa, ang impersonal love di ay kinisya. Mao kinisya ang resulta ng ito sa usa ka magtotoo nga nagatubo na sa espirituhanon ng pagkahamtong. Nga diin, mo produce siya o unconditional attitude ngadto sa matagtaw nga iyahang matagbo o mahimamat. So it is the expression of our integrity. Ang impersonal love day is the expression of our integrity, which is manifested by tolerance, patience, compassion, courtesy, and generosity. Impersonal love excludes prejudice, hypocrisy, insensitivity, and rudeness. O, muna yung iskutan din ha. In other words, impersonal love is the result of the believer's spiritual growth, reaching to the level of spiritual self-esteem. Now, kung maghisgot kita o impersonal love, buti pasabot nga ang usak ka magtotoo o kita ka na siya o ikaw bagha ka na siya, miabot na yun ikaw sa level sa gitawag na itong spiritual adulthood. Nga diin, pag-abot ni mo sa personal love for God, yes, na nakay motivational virtue nga mo ato sa gitawag impersonal love for all mankind. Nga mo ang gitawag itong functional virtue. Ang personal love for God, mo ang atong motivational virtue, mo na yung motivational virtue na to, nga muhigugma kita, nga to sa isig katao, nga din, gisugo kita sa Diyos sa paghigugma sa atong silingan sa mausab sa atong kaugalingon. So, reflection di ay, ang paghigugma na to sa atong isig katao, sa atong paghigugma sa Diyos. E na may, kung atong tanahon, ang atong object yun, una, paghigugma sa Diyos, paghigugma sa atong kaugalingon, paghigugma sa atong isig katao. So, kanangingon nila nga mga naghikog, wala mahigugma sa ilang kaugalingon. Siguro ako nakita, apart man po sa motibo nila ni Ana, kay gitawag na to mga frustration, murag mas nakita nila nga wala na ilami ang ilang kinabuhi. So mo nang uban ninganha sa paghikog. Pero normally gyud ang tao nahigugma gyud siya ang kaugalingon. Kasagaran gyud mas siguro 99% gyud siguro atong gihigugma ang atong kaugalingon. And in fact, bisan pa gani sa mga gitawag na itong naghikog, kung imong pagkatanaw na part sa ilahang motibo niya na tungkol kay dili na nila gusto ang kasakit, ang di na nila gusto ang mga problema, so nakita nila ang solusyon mo ang gitawag na itong paghikog. O nahimo nila ka na based sa ilahang huna-huna nga mo ang pinaka, para sa ilahang pinakadabis ng solusyon sa ilang problema. Which is, dili unta mo ang solusyon. Apan, tungod sa ka gamay kayo sa alawan sa ilahang pangunahuna, nakita nila nga mao ka ng solusyon. O, murag nakita nila nga mao ka ng pamaagi, nga makarelieve sila, makapahulay sila, maka-escapo sila sa mga pagsulay, mga kakapoy, mga problema sa kalibutan.
Kung imong tanaw, murag nahigugma pud sila sa nang kaugalingon pinagi sa pagbuhat ni anak, pero gitawag na to kana sila og mga piki, mga dili insakto nga solusyon. But yes, tinuod ka na ang atong kinabuhi gyud. Una, dapat mabatunan na to ang atong tinuod nga paghigugma nga to sa Dios. And then sa dihang mahigugma na nato ang Dios, of course ang atong kaugalingon, kay kung gihigugma na to ang Dios, gihigugma man na to ang atong kaugalingon ni ana. Kaya ang resulta sa atong paghigugma sa Dios, mubalik man ang hika nato, mubalitok man ang hika nato. Maangkon man nato ang atong mga blessings in time ug reward in eternity base sa atong paghigugma sa Dios. And then ang atong paghigugma sa atong isig katawo sab sa dihang gitreat na to sila fairly, justly, mubalik usab ka na ang anhika nato tungod kay mo ka na ang sugo sa Dios. So ang atong paghigugma sa Dios ug ang atong paghigugma sa atong isig katawo, mubalik ka na ang anhika nato, mubalik ka na, muresulta ka na sama ra sa atong paghigugma sa atong kaugalingon nga ang tanang mga butanga mubalik ngan hika nato as gitawag nato a rewards or award para sa Dios ngan hika nato nga nagkatubo ngadto sa pagkahamtong. Ug mao ka nang kaimportante sa gitawag na tog pulong sa Dios. The love of God, the love of self, the love of others, no. So, mao ka na no, impersonal love is the result of the believer's spiritual growth reaching to the level of spiritual self-esteem. Impersonal love is the result of the believer's attitude change into Christ-like character. Sa ato pa, ang kinidiyang gitawag natong impersonal love resulta kini siya sa usa ka magtotoo nga nagatubo nga sa pagkahamtong ug nausab ang iyang kinaiya into Christ-like character. Nausab ang iyang kinaiya sa kinaiya ni Kristo. Ug busa makakaya siya, makahigugma siya sa usa ka tawo tungod kay dili naman conditional ang iyang gugma. Unconditional naman. Wala naman nagatanaw og unsay kahimtang sa tao nga iyang mahimamat. Ang iyaha, ang gugma nga nasa iyaha, muna'y mo-reflect nga to sa iyang gugma, nga to sa iyang isig katao. So, mo ka na, no? So, impersonal love does not depend to the object of love, but to the one who love. Now, unsay but niya ipasabot din, he? Ang buot niya ipasabot nga kinidiyang impersonal love wala siya nagadepende sa object. Dili di siya object oriented kundi di siya tungod sa iyang kinabuhi nga nausab diha sa Ginoo. Tungod sa kausaban sa iyang kinabuhi, bisan man ang usa ka tawo dili ang ngayan higugmaon, mahigugma din niya siya. Nganong mahigugma man niya siya? Tungod kay sa sunod sa iyong kinabuhi, adunay kabaguhan. Tungod sa sunod sa iyong kinabuhi, na'y Christ-like character. So, ang impersonal love di ay, it is because of the subject, not because of the object. Ang impersonal love di ay, tungod sa usa ka tawo nga mahigugma, nga nausab, dili tungod sa iyang gihigugma. Mao ka ng impersonal love. So nagadepende siya sa usa ka tawo nga muhigugma. Dili siya dependent sa usa ka tawo nga iyang higugmaon. So kung yunana lang mahitabo sa atong kinabuhi, so mao ka ng muhigugma na kita nga to sa ato ang silingan, sa atong isig katao, mahigugma na kita ni bisan kinsa, tungod kay dili naman dependent ang atong paghigugma sa kinaiya sa atong isig katao nga atong makita. Kung dili nagadepende naman siya sa imuhang kinabuhi nga nausab into Christ-like character. So mo ka nang atong pagtuon karon, no? O aduna pa kita yung mga unom ka minutos, basig aduna ka mo yung mga pangutana.
sayo-sayo kitang mahuman karon kay wala ang duha nato ka mga magtutudlo, wala si Pastor Rowell, wala pod si Pastor Bob ug busa ako ang gadala kay substitute man lagi ta. So kung aduna mo yung mga pangutana, pwede mo magkapangutana. Kung wala man, moto na kita sa closing pagampo. Na may mga pangutana? Pahibalo din lang, no? Nanakoy pahibalo, no? Ang ato ang Bible Conference, karon usab nga karong Marso 28, 29, ug 30. So dili gyapon sa atong simbahan sa tawag ini Tibungko. Og ato na ning giredi kay murag nanay akong nakita na ay mga sinyalis nga basig ato na kining mapa-aircon, no. Nasami na tong kilid niya, nanay nag-donate og kanang para sa pagpasira sa mga putahan. Ang aircon nanay magpahulam, so pwede na niya to magamit nga para sa atoang Bible Conference, so malabot nga Marso. Marso 28, 29, 30. Okay, so muna itong pahibalo. And then, wala kita mahibalo kung may mga pipila nga pwede na itong i-ordain, no? Para sa, siguro sa mga anniversary, asang anniversary ba kini, sa ula ba kini, sa panabo ba kini, o sa samal. Kana kung naaman, no? Naba mo yung mga pangutana? Ako ka sa bed. Ako yung pangutana ka sa bed na. About sa personal love for God? Ganang sa unbeliever, huwag yun siya gipili ko, no? Unbeliever o unbeliever, huwag yun siya gipili ang Ginoo. Yeah, ang Diyos, ang i-apply niya sa mga unbelievers is impersonal love. Impersonal love for all mankind. Dili, personal love. Ang personal love, magamit lamang ka na siya sa Diyos sa paghigugma ngadto sa mga magtotoo nga aduna na personal nga relasyon ngadto niya. So sa unbelievers, ang iyang gigamit is impersonal love. Walay condition nga gugma. Bisan ang mga dili magtotoo, dili ang iyan nga higugmaon, apang higugma gihapon sa Diyos, nga walay condition. So muna siya, Pastor Boyet, no? Salamat, Pastor Fed. Pastor Fed, kanang sa John 3:16 nga gugma, pas impersonal gihapon na, di ba? Oh, kana siyang John 3:16, kung atong pagkatanaon, impersonal na siya. Tungod kay gihigugma pag kayo sa Diyos ang kalibutan nga tungod ni Ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron bisan kinsang mutuo kaniya, dili malaglag kung dili may kinabuhing walay katapusan. So naghiskot maguna may tungod sa mga unbelievers. Ang John 3:16, usa ka bersikulo nga nagahisgot sa gugma sa Diyos para sa tanang dili magtotoo. So impersonal gyapon siya kana. So yang gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan. So basta timana na to ang Diyos, yes, na siya'y personal love, napud siya'y impersonal love. Ang magtotoo pod napud personal love for God, napud impersonal love for all mankind. So ang kalainan lang nato din ha sa personal love for God, inani, ang personal love of God sa mga unbelievers atong sa mga believers atong nakita tungod kay kita aduna nay righteousness na kadawat na taog 100% righteousness sa takna nga mituo ta kang Kristo Jesus. Busa ang ngayon nata niyang higugmaon kay ang Diyos atong nakita din ha. Nahimo naman ta nga adunay relasyon nga to kaniya.
O kanang 100% nga righteousness nga itong nadawat is equivalent na sa righteousness of God. O busa ang ngayon, nagitang higugmaon niya. Pero para sa mga dili magtotoo, wala pa sila ay righteousness. Wala pa sila nakadawat o kanang itawag na itong imputed righteousness. O busa, ang gina-apply sa Diyos nga ito sa mga dili magtotoo is impersonal. Sa tuapod ng mga magtotoo na, nganong personal love for God man ta? Kung nagatubo ta nga tos pagkahamtong, nganong personal love for God man? Tungod kay sa dihang nasabto na to ang love of God, mo-reciprocate kita og personal love nga to sa iya ha, tungod kay nasabto na to og kinsa siya. O nganong personal man yun, nganong impersonal, dili man impersonal, tungod kay wala man tayo makuha nga to sa Diyos nga sala. Dili man gyud pwede makakita tag usa ka tinta sa sala sa Diyos. Ug busa ang ato ang paghigugma nga to kaniya, gihigugma na to siya. Because of who he is tungod sa iyang pagka Diyos, mo nang personal love for God. Now, kung mo ta sa tao nganong impersonal love for all mankind. Ang tao man God dili perfect. Magkasala ang tao. Busa unsaon na nimo paghigugma sa usa ka tawo kung makasala siya, kung gamitan nimo og personal love. Nga ang personal love is conditional man. Busa ang imong paggamiton nga to sa imong isig ka tawo is impersonal. Impersonal, walay kondisyon. Pero kung adunay usa ka tawo nga close kay nimo, halimbawa asawa nimo kana siya. Asawa nimo siya. Yes. Adunay virtue dependent love din ha, gihigugma nimo siya tungod kay nakita nimo siya nga asawa nimo siya, gwapo siya, maayo siya mutagad sa imo, matiman sa imo ha. So nay personal love. Sa dihang magkasala siya, nan dili na nimo magamit ang personal love kay nakasala siya, magamit na pud nimo ang impersonal love nga walay condition bisan man og nakasala siya, imo gihapon siyang paghigugmaon. So ana siya no. Kwan ba ni siya nga subject applicable anytime sa atong kinabuhi. So importante nga ma-absorb gyud ni nato, masabtan gyud ni nato. Okay, na pa yung mga pangutan na? Klaro na kayo, Pas. Yes. No? Nanti na lang makuha na to na kay applicable kay sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, especially sa atong panagrelasyon sa atong asawa, panagrelasyon sa atong mga anak, panagrelasyon sa atong mga partidos, mga silingan, no. Importante ni siya, no. No, ang ato lang nini kay daghan siya kategorias, no. Categories of love na human love na divine love. Dapat masabtan na to ang divine love. Dapat masabtan na to ang human love. Sa human love, gi-categorize po siya sa tulo. Pseudo love, virtue dependent love, o kining gitawag virtue love. Now, kinahanglan masabtan na to na siya. Dili sa virtue love, gi-categorize po siya duha. Kining gitawag na to personal love for God o impersonal love for all mankind. So, maklera na sa to kadugayan sa sige na to basa sa especially sa book sa gitawag na itong Christian Suffering, Christian's Integrity, o kining gitawag na itong God-Feeling Love of God. Ma-digest rin na ito, kadugayan na itong toon. Okay, kung wala na siguro yung mga pangutan na, parang wala naman, sayo sa takaroon mo undang. At tuta sa ato ang closing prayer. Ako na lang mag-ampo. Sige, mag-aampo ta. Amahan mo nga Diyos, niningatak na sa iyong kaudtuhon. Kami maghahatag sa among pagpasalamat, pagdaig, paghimaya ng anak kanimo. Tungo sa imong kaayo sa among makinabuhi, sa pagtudlo ka na mo, pinagi sa imong pulong. Salamat, Father God, sa imong grasya. Salamat nga mahimo kining kabahin sa amo ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi.
especially sa among pagpakirelasyon nga kanimo, personal love for God, o pagpakirelasyon nga to sa tao, pagpakirelasyon nga to sa among asawa, sa among mga anak, sa among mga paryente, sa among mga silingan, mga higala, yes, galamiton kay kinisya, Father God. Salamat na ikaw mag padayon pagyod sa paghimuno o pagtabangan ni kanamo. Ang tanang dungog ug himaya, ang ginauling anak kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, ang atong Diyos o atong manluluwas. Amen. Okay, maayong sayo sa kautuhon. Amen. Maayong sayo sa kautuhon. Brad Boyet. Brad Boyet, nag-aard hat mo, no? Yes. Isong Ryan. Isong Luida. Pastor. Hello. Oh. Asa pa pala. Papa. Bye-bye. Bye-bye.